hatag kini o pagpukaw, kaalam, pagpahigmata, paglig-on, pagdasig, pagtudlo, pagsaway, pagdani. Diha kanimo Ginoo sa tanan ng mga abot aning mga pulungan. Salamat kayo walay gahom sa kangit-ngit nga musakmit sa imong mga pulong. Thank you Lord nga mamunga ni ingon nga mga maayong binhi sa among mga kinabuhi o kausaban, pagtubo o kabaguhan Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, mo ni among pagpasalamat o pag-ampo, madawat namo ni sa ngalan sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Ang atong isgutan karon mga igsuon pinasahi nga uluhan niingon diha nga wrong timing ka. Kanang nas imong tapad sulti inang na wrong timing ka. Na wrong timing kay nakasimba ka karon ang iyang mensahe perting sakita. Na diha sa Ginoo mga igsuon, siya mao'y gatakda sa tanang panahon. Masubay man na nato, di ba? Isulti man ang mga igsuon, ang Diyos ko'y gatakda sa tanang panahon. O niya, bisan pa bindot ng imong nadawat, kung di pa panahon, di ka malipay. Pero bisag dili na nindot ang nahitabo, pero nahitabo na sa gitakdang panahon sa Diyos, malipay ka. Because ang Diyos mong Diyos mo ay nagbuot sa tanang mahitabo o kana dili gyud na mapugnan. Pero kasagaran ng tao maghimo ang pugiyaha. Magbuot king tao. Na maminaw ha. Ang tao bisag naa na gihimo ang Diyos, nanay giprograma ang Diyos, ang tao hilig gyud kayong muusab. Kay ang feeling sa tao mas bright pa siya kaysa sa Ginoo. Muna problema. Tanawa, ang Creator kabalo gyud siya unsay pinakanindot alang sa tao. Giwalin ni atong Monday evening ni Pastor Drake nga ang Ginoo perfect gyud ang iyang gihimo. Pero pagtan-aw sa tao, murag di ka maong mabuhat ni si Lord ba? Di ba? Kung di gyud ka maong ni si Lord mohimo, ngana ang tao. Di gyud maong ning nahimo ni Lord. Maot ning nahimo ni Lord ay. Mas nindot pa man kung mohimo kaysa sa Ginoo. So si Lord, human sa iyang creation, itakda man to niya tanan, unya order pod si Lord sa iyang kapanahonan. Kadi man na pwedeng magkabaylo si Lord. Magkabaylo ang iyahang paghimo sa maong mga butang. Kung unsa tong angayan o pinakauna, mo tay gihimo ni Lord. Unya katapusan niyang gihimo ang tao. Di ba? Lalaki o babayi. So wala si Lord daw naghimo og tawo unya gahimo dayon siya kalibutan. Asa na yung butang ng tawo ug wa pay kalibutan? Paluparod. Gahimo na siya sa gikinahanglan sa tao, usa niya gihatag ang tao, gihimo ang tao. Pero ang creation sa Ginoo usabon sa tao. Nya kining tao kay hilig kay mangusab mo nang magguba. Magguba for example, ibuhat ni Lord katapusan ning ibuhat lalaki o babaye. Sakto? Na kaya ang tao mangguba man, noon mangbayot, noong tumboy. Nga lalaki rin magbabayi dito ta. Mangguba man yung tao, usbon niya ba? No? Kunya, kung imo rin pag usbon, mugasto yung ka anak. Tanawa ng bago kayong mga motor, gipang palit. Sayop, dili mauning, di ka maong manghimo ng taga Suzuki, taga Honda, taga di na sila ka maong manghimo. Kaya kung kamao pa na silang manghimo, inig-abot motor, di na pang ilisan. Di na pang ilisan o mga samin nga katong mga dapat gamay nagligidaan. Kunya, ang ligidaan na aluminum daan. Di sila kamaong, ang Creator, di kamaong manghimo. Munay naaso na una sa tao. Kunya niya pa, bukon pag yun sa tao, dili lang kay ang creation, apil ang panahon na gitakda na sa Ginoo. Bawaan nito na nimo og dili pag ginapanahon sa Ginoo kay baling daghanang problema. Minaw kag-ayo. Minaw tag-ayo mga igsoon. So, kini si Marta o si Maria magsuon. Nani sila usa ka igsoon si Lazaro katong gibanhaw niya. Gibanhaw sa tong Ginoo. Ningon diha na kini si Marta may kinaya siyang moabi-abi. So,
Agi si Ginoong Hesus, abi-abihon nila, pakapihon, o pakapihon ka lang, pakanon, kay magkapitan aning balaya. Unya, kini si Maria, naa siya kinaiya nga, kanang eager kaayong maminaw. Na may mga taong, sige, trabaho, wala'y paminaw. Napo si paminaw, di ko trabaho. Naman diri mga batanon, Marta ka mga Maria kayo diri sa simbahan. Pero naa diya silang balay, mga Maria ra gyapon. Diri naminaw pagabot sa balay, di gyud magtabang panghugas oy. Di mo tabang sa mga trabahoon. Napoy ubang mga Marta ra kanunay. Trabaho gyud. Marta ra kanunay. Sunod nagtakda siya panahon. Gituyo niyang palungon ang adlaw ini alas 5. Padung alas 6. Kaya sa kagabion mo pahulay ang tao matuog. Gitakda na ni Lord. Gani kung imo nang balihon magproblema, magkasakit, magluya imong lawas. Ngano man ang enerhiyang nagsulod sa kalibutan gikan sa adlaw, bisan pag nagpahulay ka, dili makagusto ang imong lawas og repair sa mga damage na mga tissues kay tungod sa enerhiya sa adlaw. Munang katong nagtrabaho kung magabi magbutang na sila kwarto nga ngit-ngit kaayo. Aron nga makatulog yun sila nga ang mag-repair ang ilang lawas. Walay enerhiya nga makita kita sa adlaw. So, gitakda ni Lord ang tanan. Wala po gibali ni Lord. So, ngayon kuno nato bibalihon ni Lord. Pag gawas ni mo dire, senior citizen na kanigawas sa tiyan, niya matapos ang imong kinabuhi na nagdayaper ka, nagbibiron ka, nigamay kang gibugos ka. Si Lord na order. No? Na order si Lord. Naatanan ang panahon. Lamang pagka ang panahon ni Lord dili may masunod kay ang imong gusto nga panahon may masunod, magka-problema ka. Bisan pa kung saan imong justify, bisan pa kung saan imong panikamot, bisan pa kung saan sa imong himoon. Pag dili panahon ni Lord ang nasunod, sa imong kinabuhi, magka-problema yun ka. Kanang nasimong tapad ng paminaw yun o gayo. So, ingon niya, samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus, uban ang iyang mga tinunan. Naiabot sila sa usa ka balangay diin, ang usa ka babaye, naginganlat Marta, miabi-abi kaniya, ngadto sa iyang balay. Kung may igsuon usab siya, naginganlat Maria, milingkod sa tiilan sa Ginoo, og namati sa iyang gitudlo. So, duha ka personalidad diri. Nya kining duha ka personalidad nagnaasad sila duha ka kinaiya. Ningon diha. Si Marta nagkapuliki pagsilbi kanila, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay. So di siya nga tabangan ako. So kining tawo nga sige ra liho. Walay panahon nga mo relax, maminaw sa pulong sa Dios, magka-problema ra gyapon na. Magka-problema, gulo, away ang hinatnan. So, wahid niya ang kortina, gasulti pang Ginoo. Ilong sa Lord, paminaw sa Lord. Wala ra kay paki. Gikapoy na ko Lord. Gikapoy na ko. Kanang ako igsuon, gaya ka ara diha nga paminaw nimo. Ingna siyang tabangan sa ko, kita ra ba mga onan eh. Kita ba yung mapulahan na mao kinani. And gituluan siya sa Ginoo sa mubong nga panahon, gikas siya Marta. Grabe kang kapuya na kayo. Grabe kang hagua kayo. Nabughat na ka Marta, na-stress na ka Marta, galihok imong lawas, galihok imong huna-huna, imong kasing-kasing nabugatan kahit imong feeling alone ka wa katabang. Pero sa pagkatinuod lang, mali ang imong gipili. Karon nga time ning maminaw kas pulong sa Dios, pero muna imong gibuhatan awa ka, di nabugatan ka. Di kapoy ka, nagreklamo ka, nasungot ka. So, ningon siya, usara. Ang isulti niya dire, ningon siya nga, si Marta, no? Nagkapuliti og ayo. Sa 41, apan ang Ginoo mitubag kaniya Marta. Junas. Nahingawa kag ayo sa daghang mga butang. Daghang kayo giuna-una.
Bisag humana gisulti sa Mateo 6, ayaw kabalakay bisan unsa, kay bisan ang tanong gipistihan sa Ginoo og kaanindot nga wala na hukti ni Solomon sa iyang kadako. Bisan ang mga langgam nga wala nagnegosyo ng isda, wala nang linding ng mga langgam, mga gipanalanginan sa Diyos, makakaon sila. Kaya ikaw nabalang ka kayo, dagan kay kag yun na, dagan kay kag himo. Nga usara man unta ang gikinahanglan. Aning panahon na usara ang gikinahanglan. Ang gikinahanglan aning nga maminaw siya, kay time man nga maminaw siya. Pero kay wrong timing lagi, murag ikaw ba? Sige, speaking on na sa muntaban, ikaw ba kanunay kang wrong timing? Na usara man unta ang gikinahanglan. Ingon dia, gipili ni Maria ang labing maayo. Ano sa gipili? Labing maayo. Wala siya nipilig maayo. Ang labing maayo ning napilian. Kay maayo man baya nang mag-alagad ka mga igsoon. Maayo baya po nang mo abi-abi kag mga tawo. Maayo na. Kanang kinaiya nga very welcoming kayo. Kinanindutan ang mga igsoon. Pero naapag yung mas labing maayo. Sa gikaingon ko na, bisag unsa pa kanindot ang imong buhat, kay nag-serve ka, nag-alagad ka, pero dili na panahon para anak. Kay panahon nga mulingkod kag maminaw, kana nga imong gibuhat, wrong timing ka. No? Sa panahon sa tulog, di matulog. Sa panahon dili italagbago na, matulog. Wrong timing. Nato na dili to post niya, iya lang i-share. Nalamiang ilaag oy. Na gilagoy pero di lang saktan. Sa pagkatinuod lang naman tanang panahon na kinsa pa to ha? Basta kay ako ang sakop ani. Sultian ka na ko nagay tanang panahon kanang as of na pasagday na mga lakwatsiro. Ang imuha karon og angka sa mga season nga mao na sige enjoy na kay maabot ng time ma-enjoy jud nimo tanan. Dili time nga ilaag. Laag. Di hasol. Di ka malipay. Ngano man? Namibi po ng time laag, humana kag eskwela, na nakay trabaho, na nakay sweldo. Inilaag na nimo, na kay magasto, tama? Inigtanaw nimo, dili ka window shopping, paliton jud nimo ang window. Paliton jud nimo, kay time naman ila, kay naman kay baon, di ba? Nga na, pag di pa time, magka problema basta dili pa time. Sorry, kanito maibog naman ka. Kadi pa man time. Pero tanaw na, sultihan mo na ako, iniguman yung eskwela, stable na magtrabaho, ayaw sa dayon og minyo. Rewarding ang imong family, ang imong parents, niya rewarding mong kagalingon, huntag adto ang 7 wonders of the world. Kasi magbuot nimo nga imuha man ang hinaguan. Ana lang, relax. Pag abot na sa time nga season na nimo mo minyo na ka, enjoy na po na. Pag abot sa time nga mag-alaga na pagkagbata, ay nagsiglaan. Kuyog pagagduwag, basketball atong buon nga duha na may atong anak. Abang nakatatiman. Lagi nangigo ni Pastor Jonas ni. Tinod ako mismo sa akong kabalingon, nasabtan gyud ako nag-ayo nga. Bitaw, okay man. Ma-exercise ko nga na, pero mas dabaw gyud, mas nindot yung okay, mutabang na lang ko diri sa atiman. Luto siya niya, kaya gusto ma-enjoy pa na ako ang season, nga kubuson ng bata, kaya mabot ng panahon din na pakubos. Mabot ng panahon din na pakubos, di na kaya napakuyog umulakaw. Kuy-kuyo ka na ako pa, mag-date mo yung kuy-kuyo ka. Kapaminaw pa lang ka. So, i-enjoy ang season. I-enjoy ang season. Kaya og marong gani ang imuhang kanang pag-aplikar or paghimo sa mga butang, dili gani na siya timing sa gitakdang mga kapanahonan sa Ginoo. Maot kayo. Munang magbulog to imong ginhawa kay siguro lang nakakayo, pero di ka satisfied sa kinabuhi. Nganong di ka satisfied? Wala ka nalipay. Nganong wala ka nalipay? Di man organize imong panahon. Tayo nga mag-eskwela, mag-anak. Nanay anak mo eskwela. Bisudan na no. Mga batanon, season ang tanin ninyo nga, mag-study ko ngayon, Lord, mag-eskwela ko Lord. Di man ko kayo, sige, si teacher Lord, o di yung papasaro niya, mga 10 years, maluoy rin din na siya. Pasaro na di ko alis.
Na isison tanan. Na isison tanan. Napay lain. So, okay pa ba mo? Naara mo tanan? Bahala gog mga sunggo tas pulong sa Ginoo. Total maabot na yung panahon wala yung mangwali. Ambot ng panahon na hapit na ganit ta karon. Imagine mga scientist maingon tulo na lang ngadtos 5 ka tuig ang kalibutan mag-exist. Tungod kay dagko na kay mas dagko pas mapa sa Pilipinas ning mga ice nga natunaw. Kabalo ka mga igsuon si Lord grabe pag-design niya sa kalibutan. Nay areas kalibutan kaning asa sentro bitaw nga init na siya nga mga nasod. Naapoy dito sa North Pole nga bugnaw ra gyud kayo. Murag sakyanan. Ang sakyanan na siya kanang iyang cooling system gitawag og radiator mo pabugnaw siya sa sakyanan. Napoy dapit niya nga init kayo. Ang dapit nga init kayo pag di na nainit, problema na, guba na. Pero ang bugnaw kayo pag di na nabugnaw, problema na, guba na. So ang atong kalibutan, ingana na karon ang kahimtang. Munang magsigip pagani kag unsa may akong himuon sa pagkatinuod lang wala na kay mahimo karon. Ang imong mahimo karon ampo. Wala na kay mahimo sa pagkasao. And karon hapon na lang hangtod karon gabi naman pero galisod pa ang mga divers dito sa luway ug sawom sa mga tawo nga nangalumos sa ilawom. Kay daghan kayong sakyanan sa bridge unya nikulap ang bridge pero tilauma man ang luway nga taytayan ang dagat diha. Unya sa ibabaw ana murag gapundo ang tubig pero sa ilawom sulog kayo. Munang hangtod karon wa pa nakakuha tong mga tawo nga naa dito ang ilang mga sakyanan na ipit pod sa tong bakal man na nikal man na nga tulay nga perting taasa man na. Siguro na ana siya sa hapit usa ka gatos ka metros dili ko kamao kayong estimate. Ang gitas-on ana nga tulay. Unya ni-collapse na siya. Mga maayong panglawas. Nakaputsi sila na sila mga maayo to kahimtang sa kinabuhi. Pero sa kalit lang mawala ang kinabuhi. Ikaw ako, wala ba ka na huna-huna anak nga pwede na yung sa sunod adlaw na ka? Unya sa imong pagpangalagad sa Dios, nagduwa-duwa ka. Ang panahon nga gihatag ni Lord nimo, gigamit nimo sa laing butang ug ang butang nga ang ngayon gamitan sa gitakda na pong laing panahon, imo na pong gigamit sa laing butang. Nagkabalo ka kining kinabuhi, karon na apa, ugma wala na. Every time nga bisag asa ko magwali, akong isgutan nga pwedeng karon mamatay na ko. Ikaw nakapangutan na banta sa atong tagsa-tagsa ka kagalingon, at it matapos ang atong gininhawa. Nagbuhat ba ta sa insaktong panahon nga gitakdas Ginoo alang sa mga butang nga gitakdas sa Ginoo imong buhaton? Or ang imong gusto mao imong ginahimo? Kabalo kapag kadili kagustuhan sa Ginoo nya imong ginahimo na ang batay paabuton. Naatay mahuwat. Kaya kung kabubutos Ginoo na imong gibuhat sa insaktong panahon na kay ganti. Pero dili mo na kabubutos Ginoo nya imong gibuhat sa iyong nga buhat na ako kay madawat. Muna tarungon ang taning mga igsuon kay bisan pag maalagaron ta sama kang Marta pero kung wrong timing ta kanunay sa pag-aplikar sa mga bagay-bagay sa buhay maglisod ta na. Sama kang Maria na panahon. So dili unta ni mapakyas nga sa usa ka adlaw molingkod ka mubasa kas pulong sa Dios. Sige lang kabago ang tuig niabot pas imong una nga this year 2022 humnon gyud nako basa ang Bible mo hatag gyud ko panahon sa Ginoo. Molingkod gyud ko mo sama kang Maria. Maminaw gyud ko mubasa gyud ko. Ako ni nga challenge sa akong kaugalingon. I don't know say challenge nimo sa imong kaugalingon kay basig imong pangandoy magpadato kag ayo. Di ra ba makadato ng sipang libak. Di makadato ng sipang daot. Siga pangilabot sa uban di na makadato. Pero gibutang ako sa akong kaugalingon nga Lord this year kay nibalik ang pagbukog Genesis. Lord this year mahuman ako nako. Another year mahuman ako nako. Kagabi study ni. I mean, ka-prayer may salamat sa tulog ka Papa nga ni Ari. Duha na gani niya, nagdugangan usa. Salamat sa Ginoo. Nya naisgutan dito nga naingon ba nga kani atong mga bata pa ta no? Ug atong gikugihag basa sa pulong sa Ginoo, karon daghantag nakatunan. Karon nangandoy tang gusto magkat-on tagdaghan pero di nakabasa. Samtang karon ligon pagmata tuwa sa cellphone kanunay. Bisan pa og pinahapuhap ang wali nga magbasa ta mga igsuon.
Or, bang! Basa ka! Bisag pinaingana na ang mga wahid. Wahid eh! Kaya lami ko itong cellphone. Inalamian ang dumadungaw cellphone. No? O mga lawa doon ay simba dito sa Bohol Friendship Park. Gilid sa Victory Band. Excited yung mga to, pero di excited mga leader eh. Lahat din ang Ginoo dito sa park, no? Daghan mo kayo ni chat. Store. Ay sakyanan. Asa man? Kung kapano? Ilang kawas pa na, pagdala kong sakyanan, masigot, tatanan, mangluod, ba ng uban, hindi kasakay? Pudyo mo eh, pamintal mo diya, kaya daghang pintalanan diya. Napa mo? So, nga lang itabo. Pagdili na ang panahon sa Ginoo, lisuda ginakayo. Isuda gina. Pero kung panahon sa Ginoo, bawaan bitaw yung panahon sa Ginoo kay wow, smooth kayo. Pag na-struggle unya panahon na sa Ginoo para nimo, kaya nimo. Kaya nimo kay panahon pa ni Lord nga tagaan kag struggle, panahon po niyang ligonon ka. So kaya nimo. Pero dili panahon ni Lord nga mag-struggle ka kay ikaw may gahimo ana nga struggle, imuha na lang na. Pasuluhan na niya. Okay rin? Panahon ka di mo smile, musig smile. Lapong inig Sunday service na, panahon na mo smile kayo maglaman o ay, makigimamat. Alright, namat yan, okay rin. Di ra bagay maglingig na ay bago mo smile naman lagi. Insa, taga-asa ka, wag may ingana. Dito, isog yung mga dagway ni Julie. Ato i-pray nga ma-Christian tano, ma-Christian nga church. Ato na yung pong naitsura. So, dili problema ang gibuhat ni Marta, lamang wrong timing siya. Wrong timing. Kung kanunay ganitang sama kang Marta, tanawa, wala yung kay kalinaw. Mangumplain pag yung kas uban. Mag-complain pa ka sa uban. Wala dyan kay kalinaw. Pero kabalo ka, bisag kung sa kadagan ang imong buluhaton, basta kay nakay time mo likod, maminaw sa Ginoo. At mag-feel mo nga bisag kapoy mo lawas, daggan pa kayong buluhaton, pero excited ka na nagbuhan, lipay ka o dili kapoy. Pero dili ganin nakabubutos Ginoo na, siguro Ginoo. Ato na ta sa Hagay. Ang Hagay chapter 1, 1 to 11, wrong timing gihapon ni. Hagay chapter 1 verses 1 to 11. Sa ikaduhang tuig katus paghari ni Dario sa Persia. Sa unang adlaw sa ikaunong nga bulan, nakigsulti ang Ginoo pinaagi kang propeta Hageo ngadto sa gobernador sa Juda nga si Zorobabel nga anak ni Shealtiel o ngadto sa pangulong pare nga si Josue nga anak ni Josedek. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan ngadto kang Hageo. Nag-ingon kining katawhan nga wala pa maabot ang panahon sa pagtukod, pag-usab sa templo sa Ginoo. Unya ang Ginoo misulti sa mensahe alang sa katawhan pinaagi kang propeta Hageo. Maayo ba? Nga kamo nagpuyo sa nindot nga mga balay samtang ang akong templo guba gihapon. Honestly, pero maulaw kung i-apel ang pray ning magabi pero mahisgutan ba ako yan, no? Nag-pray ko kung ano ninduta kung nami kaugaling ng yuta sa gamay lang, makatukod kung may gamay nga building. Gamay nga building, ha? Gamay nga po'y anan. Kaya kato laging pagbagyo, ninduta ang tag na ay bisag kaupaton doon ang CR gidakon, basta kay bigyan mahangin na di mabasa. So munang nangandoy ko anak ako pa doon ang gisulat sa prayer request. Pero kung imong basahon ang Book of Hagay, dili gyud pwede nga unahon na yung panahon nga gitakdak si Lord nga maabot niya na sa imuha. Pero kung panahon pa na yung unahon ang templo, kato dyan yung trabahon. Mo bitaw nga yung kanang budget diha para sa Pastor Sab, dito na lang kay unahon na to lang sa mga bata.
Unya, kabalo mo, grabe jud kayo, basta mo ampo ra kita. Pagka sinagot na ni Lord, binigay ni Lord ang pinapanalangin mo, mas lalo kang manalangin. Sabi ng isang pastor, pagka sinagot ni Lord ang mga panalangin mo, mas lalo kang manalangin at manalangin at manalangin. Sabi ko, Lord, kanang ang mahala dyan sa mga paralitong Ginoo. Nya, grabe. Di po na ako pwedeng iditso kung pratanan kay mayon ako, dali, magnagyaw ta. O, sa mampay ako ipalit o sa bawon. So, dapat, ampo ra dyan ko sa Ginoo. Atong Sunday, dihay, gibutang dito. Ako na isulti kay testimony man answer prayer ba ya? Na, gibutang dito, ingon si mami, malipay dyan karon. Nga naman. Basta malipay ka. O niya, gitagaan ko ni mami og 5,000. Diara o. O niya, na nakabutang sa 5,000 nga, 4 children's room. 4 children's room. Somebody nagtanong ato diha sa halaran sa Ginoo. Nga 4 children's room. I don't know of kinsa, pero niingon gyud ko Ginoo, nakabalo man kag diin gikan, ayaw gyud to pakyasa to, kinsa ning nagtanong ani. So ako rin na-encourage mo, padayan gyud kog ampo, ako ni testimony gabi sa mga papa. Maglamig yung kayo, ganun na yung kampo. Nya dili man nasugdan ni Lord kung dili po niya humnon. Na? Padayon na kitag ampo. Nya og dili ka dayon diha gihatag sa Ginoo, ug wala man galing ug feel ni mo murag wa may tubag. Ayaw hunong og mga pagampo. Ngano man? Tungod kay sa panahon na si Lord gusto niyang makiguban kaniya. Ayaw sa kabata nga di gyud siya mulakaw hangtod tagaan sa siyang papa. Pero ang papa nasayod, kung ako ni tagaan dayon mulakaw man niya, ganahan pa ko niyang makiguban ni. Maguban ni. So dugayon ni hatak, pero maguban pa sila. Na dili pa panahon, di nga na mga tao nga di pa ron panahon. Ang purpose nga nung si Zerubbabel o ang iyang mga katawhan, kay tulungan ni sila tulong ka Exodus man nga itabo. Isa man to si Ezra, Nehemiah o si Zerubbabel. Si Nehemiah na mauli sila kay ang ilang misyon tukuron ang pader. Si Zerubbabel ni mauli sila ang ilang misyon tukuron ang templo. Pero sa pagpamauli nilang si Zerubbabel, ang una nilang ipangbuhat sa mga katawan sa Israel, ang ilang mga balay. Kaya sa pagsugo nila buhat sa templo, din naman ng babak. So, ang pinakamaayong mga sidar nga ilang ipamutol, nga ilang tang itukod sa templo, ilan na lang usang igamit para sa ilang mga balay, tungod kay diha may ni babak, ang babak, may ilang imong rason nga, di pagiday panahos Ginoo. Marag kita ba? Di pagiday panahos Ginoo, kaya na may babak. Kabalo ka, basta kay panahon nas Ginoo, yawa mangita paaging mababagan. So, nito po, yung sa di pa panahon ron, ang ilang ipangbuhat, naghimo sila ilang mga kusina. Balay. So, ang Ginoo nakigsulti kang Hagiyo, dali Hagiyo, sultii ang gobernador na si Zerubbabel, anak ni Salatiel. Na ang katawan nag-ingon, di pa panahon. Pero sultian ka na mo Zerubbabel, ang tinuod mo ni, dili pa panahon mapuyo sila nindot nga balay, kay panahon ning panindutan nila ang templo. Now listen to this, tanawa. Ingon diha sa verse 3, unya ang Ginoo misulti sa mensahe alang sa katawhan pinaagi kang propeta Hagiyo. Dito na po siya sa katawhan nakigsulti, gamit ang propeta Hagiyo. Kabalo ka si propeta Hagiyo sa panahon magwali siya, kasukan siya sa mga tao. Ako tawon mong tambagan, oy ayaw ko ninyong kasuk. Eba, kasuko na lang mo sa Ginoo. Ano mo sa Ginoo, pangasuko? Pulong mo na sa Ginoo, wala mo niya akong giwali. Unya, og suko ang pulong sa Ginoo. Lambing dahil kong musulti. Kabalo ka mga igsuon, silutan gid mo sa Ginoo. Kay nga nung nag-ingat baya din eh. Suway, kanong pamina nga nang wali. Hulo na unsa, makadya oy. Napa mo? Ikaw ang verse 4. Maayo ba makamo nagpuyo sa nindot nga mga balay samtang ang akong templo guba gihapon? Muna pangutanas Ginoo. Kanang nangandoy ka nga makapalit kog nindot nga kutson Lord, makapalit kog TV, mapintalan ning suod sa kong balay, mapalitan ako ning suga, mabutangan ako silingpan. Pero wala ka nangandoy nga mo nindot imong kasing-kasing nga puy-anan sa balang espiritu, templo sa balang espiritu. Na
na gyapon di ako ba gyapon ng grabe kasuko, mga garbos kinabuhi, mga sala na yung pagpantaguan. Tapos kung paita, nga nang kayong tanga, uy. So, masunod, maayo ba? Maayo ba? Para nila maayo. Tanaw ko siya, nahitabuan eh. Ingon siya. So, sa verse 5, huna-hunaa ang inyong kahintang. So, tanaw na to itong kahintang karon kinalisudan. Isingin siya ko dali sa tubangan, pero imong tanawon yung dungawan, dunimo, kaingon ko kang, gani si mama, dahil sa likod, bro, giduot ba niyo? Kaya nga na, magdud ang mahitabo, pila ka mga days, human sa kimo. Nawadyo'y kusog yung tawon. Sunasib na to. Maminaw siya. Gadayig din eh. Narapod siya dito. Gampo, narapod siya. So, ingon sunod, tanawa ang inyong kahintang. Kung saan ang kahintang ani? Nindot ilang kahintang? Nindot ilang kahintang? Kaya ningon matiri ka nindot ilang mga balay. Nindot ba ang ilang kahintang? Atong tanawa, no? Nindot ba? Ningon ang verse 6. Dagan kamo gipugas apan jutay ra inyong naani. Grabe ninyong hago. Grabing tambling-tambling, kamang-kamang, paningkamot, panigtiil. Nangadato? Nang malinawon? Nang malipayon? Nang madaogon? Wala. So, parang gisulti ni Lord, pamanando nga o kayo, huna-una o kayo, gamita imong utok brain. Utok brain. Tanawa ang imong sitwasyon. Ingon si Lord, sa verse 5, tanawa ang inyong sitwasyon. Daggan kamo gitanong sa verse 6, apan jutay ra inyong naani. Sunod. Nagkaon kamo apan wala kamo mabusog. Nagkakaon kamo. Sunod. Miinom kamo bino apan wala kayo kamo matabang. Grabe, no? Sunod, ingon pa yun. Ug kantong nagdawat og suhol, samarag nagsunod dinis alkansiya nga buslot. Dako naman ta kong income ron, pero ano naman to? Uy, wag yun, itang ko'y napundar sa trabaho. Kasuhay mo, anak? Kasuhay mo, anak, mga isoon? Nako'y kailangan ni abroad siya. Pag ulit yun niya, wag siya napundar. Why napundar? So, og imog yung tan-awon pag-ayo, mas maayo na lang ang masugot kas Ginoo kay siya magpundar og magabutang para nimo. Kay kung ikaw ra kinalisudan man ni kayo. Kinalisudan. Kasi asa ka dapitan na kay panalangin kung kana kabubuton sa Ginoo. Pero kung di ka bubutos Ginoo, na magali kay makaplagan, mo na rapod. Ingon siya, sa wala pa kamo makakita. No? Wala ba kamo makakita sa nganong nahitabo kini? Nangutan na si Lord sa verse 7. Ingon siya, the Lord of hosts says, think carefully about your ways. Gingnan sila nga una-una kayo. Sa verse 8, ingon niya, tungas kamos kabungturan, pakuha kamo kahoy, itungkod pag-usab sa akong templo, aron ako malipay o ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Mo yun na kanikag, the Lord will show His glory na anak package na tanan mo nang ningon siya unaha pagpangita ng ngaran sa Dios. Ang tanan iduga no kay package lagi. Kanang ang tanan iduga, it means shower na sa glory ni Lord. Paulanon niya ang panalangin. So ani ra bagyud nga tayo mga igsuon? Gaiyahay ra gyud ni sila panindutay sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Madili pa man ipanahon kay ang rason nga gipapauli sila tukuron ang templo. May binay rason nga gitagaan ka ni Lord ana nga blessing. Pero ang problema imong giimo. And then ingon pa gyud diha sa verse 9, nangandoy kamog dakong ani. Apan jutay ra ang inyong nakaplagan. Sa nadala na ninyo kini sa inyong balay, giwagtang ko kini. Ngano man? Tungod kay nagpabiling guba ang akong templo, samtang kamo nakupuliki sa inyong mga balay. Oy mga Marta, maminaw ta. Tanan atong gimo, tanan panikamat atong gimo. Pero ang atong kasing-kasing nagpabiling guba. Ang atong kinabuhi nagpabiling guba. Karon ra bang panahon na, dili na ni panahon nga ngano man di ni kaubanay. Di ni kaubanay ako nga nagwali
Mag-inusara ko mga tubang sa Ginoo. Ikaw nga naminaw, mag-inusara po ka mga tubang sa Ginoo. Dili ka uban na yun. Mo ganing gitawag siya personal relationship with God. Makadungog ka sa pulong sa Ginoo, bisag walay magwali, kay personal nga relationship. Ikaw mismo na relasyon, Ginoo mo nang mubasa ka, maminaw. Nya siya na relasyon nimo, mo nang siya pon mutudlo nimo. Nya ikaw ka na kay relasyon niya, mo nang muampo po ka niya. Muhatag siya nimo pulo, muhatag ka niya pagdayeg, kay relasyon lagi. O kung mo lead dire na ay pagdayeg, kung wala magpatawag og prayer meeting, kaampo kas inyo hagikag alas 7 abot alas 10. Wala tingali. Unya makita ra pag yun nato inig abot ani sa kapanahonan mga igsoon. Makita nato ang resulta sa atong pagpabaya karon. Ang gibasa ka ganina naa sa 1 Corinthians ingon siya. Maabot ang adlaw nga ang kada usa nato hukman. Naay uban nga nagpanday og balay, silver lang gamit, ang uban gold. Pero kini tanan iagis kalayo sulayon. Ug di ni makabaro wa kay ganti. So ako po na nagpangalagad sa Dios, gatukod ko sa akong pagtuo, pagsalig, pagigumas Ginoo, pagkakristohanon, ingon nga gold. Ikaw po nga naminaw kung imong i-apply, nagtukod usab ka ana. Pero kung dili nimo na tarungon, murag anayon man siguro. Kung dili nimo tarungon. Kay ang nagwali ug ang naminaw parihog mensahe nga atong nadawat. Pero ang problema dili ta pareho og materialis nga gigamit sa pagtukod sa atong kinabuhi. Kay kadtong naminaw pag-ayo og nagbuhat, gold ang iyang materialis nga gigamit sa pagtukod sa iyang kinabuhi diha sa Ginoo. Sa iyang pagkakristohanon gitukod niya na diha sa Ginoo. Pero kung naminaw tao niya wala na to gina-aplikar, kita ra po'y mga kita'y magsagubang gyapon ana sa mga umaambot gyapon. This time na idagko kayong mga challenges nga gihatag ni Lord sa tuwa. Kini siya mo'y mubira na to paduol sa Ginoo. Muna ako nagapasalamat ko naman akong papa dire. Giubo na si papa, hilutunon ka na halos kada gabi na siya nga plasan siguro ni mami. Mata na si mami makadlawon kay masigubos papa yang nga plasan. Si mama po na umanig haplas siya na po yung atos kwarto manabon og unlan kay makubur siya. Ano kita? Ano sa kayo? Nga si Papa hagong kayo siyang trabaho. Karon ipapahulay siya sa Ginoo. Si Mama po na andiri. Ako pong sister-in-law na andiri. Iusahan sa Ginoo, palingkuron, pareho ni Maria. Nga, need may panahon nga gastuhon nga maminaw sa pulong sa Diyos, kay daga namang mga panahon nga namarta na may tanan. Isa na ko kanilang to. Isa man to nga sa edad nako 12 nahimo kong illegal kana bitang nangaser kong illegal nga swerte sulod sa among eskwelahan. Ang ino akong classmate ayun ang hurot nimong isna ipusta sa anak kay mo daw nag 500 sa usa ka sa nang piso. Victory pantong sa una kanang luto unong ka numero ug naay tulo anang mugawas sa imuhang ipustahan. Maunay maka kwarta ka na. Kisa nagtuwa na. Napamarta-martar kani atong tanang mga buwan gihimo kani ato kay duay panahon mo simba way panahon minas pulo sa Dios ay panahon basa pulo sa Ginoo kay martar tanan. Nakaron na Kristohano na ta gitunduan tang panahon nga nay panahon sa pagbuhat sa tanang butang napoy panahon mulingkod tas nilas Ginoo kay mamati. Nakaron nga gikuha na ta Ginoo sa Ginoo gikas kinabuhing pagkamarta gidala ta sa kinabuhing Maria nga maminaw sa panahon. Balik tag pamarta-marta alkansidan. Alkansi po? Alkansi? Muingon dyan ko ni mami. Si mami kayo nagbuntag. Ibang magbuntag. Magkugos sa bata. So, hindi mo agluga ang bata mabuntag. Pero may ko, wait sa kawa pa ko naka-Bible reading. So, maghulat sana siya. Magkugos. Hindi ko man ang Bible reading. Sige. Kaarbihan na ng bata. Maghimo na siya lugaw. Na? Kaya nga naman na, kinanglan magyod sa usa ka adlaw na ayo kay panahon na maminaw sa pulong sa Ginoo. So, ningon diri, padayonon sa nato, tungod niini ang langit wala na mohatag kaninyong ulan ug ang yuta wala na mohatag sa iyang abot. Tanawa.
Bisag kung saan nimo daro ang yuta kung di ka taga-abot gikas langit. Mo bitaw ning akong giingon, ang bunga sa tong kakugi dili katandis panalangis Ginoo. Kay kanay mo kakugi di na panalanginas Ginoo butongon gyapon ka. Daghang ang paagi ang yawa ang saan pagkawat ang sa imong nahuptan. Dali kay na niyang kawaton ilabi na kung wala ka diha sa protection sa Ginoo. Okay, nasabtan na to? Sa verse 11 ingon siya, gipadad-an kog hulaw ang kayutaan sa ato karon gitawag ni El Nino. But ang El Nino sa kapanahonan sa pagpantos Ginoo sa katawhan sa nasod sa Israel, moabot siya ang pinakataas 7 years. 5 years o ang pinakamubo 3 years. Imagine na 3 years nimo paningkamot pero di ka tagaag ulan. Dili panalanginan imong mga buhat. Lisod kayo no? Mo nang una-una kalibog ra ka kanunay, mo kasing-kasing gabugat kanunay. And then ingon si Lord in verse 11, padanan ko hulaw ang kayutaan, ang mga kabungturan, ang kaumahan, ang kaparasan, ang kaulibuhan, ang tanang mga nanurok sa yuta, ang mga tao, ang kahayupan, o ang tanan nilang mga tanong. Wa gyud mahimo basta di pa panahos Ginoo. Kay panahon nagitagda sa Ginoo, ani nga season, tukuran ninyo ako templo, after ani nga season, inyuhan na naman. So unahin niyo muna ako bago ang sa inyo. Oh, di ba? Confirm? Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you. Unahin niyo muna to, then bago to. Ang problema, ang priorities Ginoo, dili mao'y priority nato, tawo. Tawo, hoy, tawo. Amen. Mga tawo na kita. In Matthew chapter 13, dunay sambingay nga nag-ingon, katong hisgutan ba? Nga, nagsabod og maayong binhi, pagpanurok na, nabantayan nilang na mga sagbot. Ningon sila, Lord, maayong matong binhi nga among gisabot. Pero, diin man gikan ni mga sagbot. Nga mo man itong gidauban o kayo isiguro mo yun namong patay itong mga gamot, walay mga lisos, mga sagbot. Diin man gikan ni mga sagbot. Nitubag dayon, ang master ningon siya sa inyong pagpangatulog, niabot ang kaaway o nagsabod og binhi. Patulog-tulog ganita nga mga Kristohanon ta, kanunay jud kang saburan og mga negatibong panghuna-huna, mga negatibong mga damdamin. Magproblema ka na. And then ningon sila, Lord, sorry Lord, mo gid ay, tulog gid ay mo day. So unsa na mo buhaton Lord, among adtuon pang ibton tong mga sagbot, ingon si Lord, ayaw niyo ibta. Hulatara nga mamunga. Kaya ni pamunga, ingnon ako ang mag-ani, lainan ninyo ng namunga, lainan ng sagbot. Nga naman, kana nga time, ang sagbot o ang maayong tanong, pariho kaayo og dahon, pariho gitag-ason. Kung sa palayan pa na ay tinuod nga palay o may iring-iring nga sagbot. Pero inigbunga na nila, katong iring-iring, mag-ikog sa iring iyang bulak, pero way bunga. Ang palay, namunga, ang iyang bulak, namunga o nagduko na. Pero kung sa wala pa na namunga, tanawon ni mo, puro palay. Muna ningon si Lord, ayaw og ibta, kaya kung ibon ang ibton, maapil ni mong ibot, ang tinuod nga tanong. Kanang nas imong tapad, inaayok pasagbot-sagbot, ha? Gusto ro ba ni Lord? Kitang tanan dre, mahimot ang tinuod nga palay. Sa Revelation, ingon po dito, Matthew, ito itong gisgutan sa niyakin ha. Nagilain niya ang kanding ug ang karnero. Naingnan na sa tapad, ayaw pa kanding-kanding brad, sister. Hello? So muna ninyo si Lord, ayaw yun ninyong ibta, ayaw nagbuhat na hulatan na lang, nga mamunga. Palay, sagbot, palay, sagbot, palay, sagbot, palay, sagbot, palay, sagbot. Pero naghanap, yung tanawon ni mo, maraming mga palay tanan. Kahit pareho man silang awit, gipangga mo ako. Pareho po silang may Bible. Pareho po silang gabayos kamot. Pareho po mo amin. Nya dito naman na sa bunga. Pagpamunga na, bulak yung wan, iring-iring. Mag-ikog si iring. Yun ingon na yung hangin-hangin. Ang uban dyan, tinuod na bunga. Ingon si Lord, lain na. Sa adlaw niya sa pabukog sa Ginoo medyo kung gapasagbot-sagbot ta o gapakanding-kanding ta o di ta tinuod nga palay, di ta tinuod nga karnero na kining pagpasagbot-sagbot maupo ni ang dili paggamit sa panahon sa Ginoo. Kay ang atong gigamit ang atong panahon.
Nasultian ka na ko dili lagi na malipay. Unsa man nimo pagibalok panahon sa Ginoo iampo nimo. Muhatag kag panahon nga maminaw sa Ginoo. Umbaw ani mo nag panahon na sa Ginoo dili. Sa panahon nga matudloan ta sa pulong sa Dios, sa panahon nga mawalian ta sa pulong sa Ginoo, normal gyud ang reaksyon sa kasing-kasing masuko tas nagwali. Ako na ko do. Pero bigi target ani. Ako na ko do. Ako na ko. Ngana no? Like Jeremiah for 33 years, nidugang pa og 7 years. So nabot og 40 years. Sige siya gwali. Pero ayong giwali, pulong sa Ginoo, pero mga tao dito niya masuko mo nang batuon siya, hulog sa tabay, kastigoon siya. Naragin na niya mga itson, masuko ka na ko ba? So, si Lord nagpadala og hulaw. Pag si Lord na mulihok ang tao, shut down God. Why dyan himo ang tao pag si Lord na maoy mulihok mga itson. So, daghang problema sa dili pagbuhat sa mga buluhaton diha sa kitakda sa panahon sa Ginoo. O mas daghaning problema sa pagbuhat sa mga butang sa dili pa kabubuton sa Dios. Mao na mas daghang problema. Tan-awon nato nag-ayo mga igsoon. At tuon nato ning isa. Si David mga igsoon naa sa Kings. Samuel chapter 11. 2 Samuel chapter 11 verse 5, 1 to 5. 2 Samuel chapter 11 verses 1 to 5. Nanata? Amen? Sa ating pamulak ni atong tuiga, ang panahon nga maoy ipanulong sa mga hari aron makigubat. Panahon nga ipanulong sa mga panahon para musulong sa gira. Okay? Nakasinabot ta. Ngayon gisugo ni David si Joab o ang iyang mga opisyal o ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon. O gilibutan ang Raba. Apan, nagpabilin si David sa Jerusalem. Sa kahapon niya na, tapos mibangon si David sa iyang gihidaan, mipaso-paso siya sa atop sa iyang palasyo. O nakita niya ang usang kababae, nagwapa kayo, nga naligo. Hala no, mutag sunsilk, cream silk. O niya, nagpakisusi si David, mahitungod sa babae, namingon kaniya, dili ba si Bathsheba man kana ang anak ni Eliab? Asawa man na ni Uriah. Urias nga hitihanon. Gipakuha ni David ang babae o niadto siya kang David o nidulog si David, nakidulog si David kaniya. Niining higayon na si Bathsheba fertile. Si Bathsheba nahinlo sa iyang kaugalingon sumala sa balaod kay bag-o pa man siyang giundangan sa iyang dugo. So fertile kaayo siya. Diningon diha unya may pauli siya sa iyang balay. Og nanamkon siya sa iyang giingnan si David. Nagsabak ako. What? Saan naman ni nato ay? Na-depress na silang duhaan eh. Sige silang kita, mag-meeting silang saong na ito ni para matago ni saong. Si David nakaplano siya, iyang ipapatay si Uriah. Makabuhat og sala, mangitag laing sala, parang itabon sa original nga sala. So, walay butang nga imong tabunan, nga ang imong itabon mas gamay sa kitabunan. Kaya makita to. So, gibuhat ni David, yung tabunan ang sala, sa mas dako nga sala. Di klaro na noon kayo. Sa wali pang Pastor Prima karon, shout out Pastor Prima na as ubay. Ingon siya, tago plus tago equals sakpan. Tago plus tago equals kitaan. So, si David iyang ipapatay si Uriah, iyang tabunan ang sala. Sunod, kuan pa dito, before niya ipapatay si Uriah, papaulia si Uriah gikas gira. Paulia siyang balay arong makidulog, karong maabswelto ko. So makidulog niya, mubuntis, maumaor man. Adlaw ro may ligas. De, siyempre, kuan pa ni,
karon gipapauli si Uriah. Si Uriah kay man of valor man gyud siya. Sundalo man gyud siya kasing-kasing. Snappy man gyud kaayo nga pinab. Grabe gyud kay siya. Ingon si Uriah, mapahimo ba ko paglipay-lipay o hanimon-hanimon dito sa hinan? Magilipay-lipay niya ito sa panglaw? Dili nga na yung sabi. Sa dili ko makahimo ani. Sundalo din ako. Sundalo din sila. Namamatay ang mga sakop na ako. Ako naglipay-lipay. Panahon is pakigira, hindi panahon sa hanimon. Mahal nga hari. So wag yun na himo. Yang gihubog. Buhat mo sa klaim sala. Yang gihubog. Anong mo pa ulit? Natulog mahinoon dito sa palasyo. Tawag na yun siya. Oy, Abisay. Joab. Joab. Papalikon ako si Uriah diha. Paduol mo, kuman ka, nga mo paduol mo sa pader, sa gingharian na inyo karong gigubat. Unya, ipaatubangan si Uriah, inig mag-ulan na ang pana, atras mo. Inig grabe ng binakbakay na dito, atras mo. So ni atras ang mga tao, si Uriah o ang ubang mga kakaubanan, nangamatay. So ang nahitabo, sala plus dako nga sala nga gitabon o gitabunan og mas dakong sala, so klaro na hinoon kayo. Munang tago plus tago equals kita. Nang unsay sinugdanan? Baliko na itong mga igsuon sa verse 1. Unsay sinugdanan? Unsay problema ni David? In the spring when king marched out to war, kapanahunan nga manulong sa gira, man siya di man ito panahon magpaso-paso, mutanaw, magtihol-tihol itong mga kadalagahan. Hello? Now I know, I learned the lesson. Maghartok-hartok ni sa akong asawa. Ning kagabi, ipadong may matog. Ingon ko, taghan kayo ko young people, and I treat them na anak na ko. Pero daghan kayo kung nakatunan, sumana sa mga paminawan mo nga mga testimony sa uban. So sabi ko, dili ko pwedeng magmotor nga ang akong back ride, dili na ko asawa. Muna ang bisan pagkuan, mangitag yung pagpaki kisay mo kahatod ni mo, dili ko pwede maghatod-hatod ng bisat kisa. Gawas kong natin na. Okay lang tayo. Tinoon, bitaw! Nga naman, tungod kay nag-ampo ka, unya wa kay gihimo. Lord, i-avoid Ginoo nga di ko matagak sa kwarta, di ko matagak sa garbo, di ko matagak sa unod. Hindi, wa kay paagi. Lord, di unta ko mapadong dito, Lord. Di unta, Lord. Di unta ko mahulog. Di unta, hulog. Nag-ampo, pero dito padong. Wala yung strategy. Nakalan dyan ko, bitalo. Kanya gawas pa, anak. Safety ang feeling sa akong wife. Nalami kayo ang feeling. Wala siya mga duda-duda. Kaya kaning duda may igsuon. Sakit ba po na? Bisa duda na. Sakit kayo ng damgura. Imagine, gidamgo ko mga igsuon. Ang akong wife, ni uban sa otlae. Tay sakit ang kamata ko. Nahila ko ng mata. Dinasakitan. So, nunggo ko nga mga na. So, dili na ay ado, na ay mga riklik, na ay mga riri, na ay mga sila, mga sige, panghatod na. Dili na ko. Gawa siguro o pinakagikinahanglan na gyud kayo, emergency na gyud kayo. Nga naman. Hello? Kana lang na ang istorya si Pastor, kabalo kaday, katong si Kuan day, nga na. Niya, wala kayo siya nakadungog kay kusog ang amin, gadagan ang motor. Di mo na siya, kung siya, Pastor? Na nakakita, hanggang ni Kiss. Nimunto niya asawa. Ni Kiss. Kung yan, ipadoora niya, ay kaya naminaw. Kabalo ka si Lord naghatag og wisdom, pero kita di man ta kamang gamit sa wisdom. Samot na ning atong panahon, di ta kamang gamit sa panahon. Munang sige ra tang problema, anya manghilak ka ba dayon tas Ginoo? Maulaw ta na oy. Suga manghilak di ka Lord.
Ay, tawod. Humana gitubag ni Lord ang imong pag-ampo, wala ra nimo nang buhatan mo nang natagak ka diha. Humana gitubag ni Lord, ma-avoid ko aning problemahan, Lord. O di tagaan ng wisdom, mo to'y tubag sa pag-ampo. So i-apply nimo karon ng wisdom. Sana all ka diha. Napa bata? Panahon tig panulong. Dito panahon para magtiul-tiul mananaw dito mga lamihon. Mga mayuhon. Nga naman po ganang tanaw ni mo, mupilit mo na imong mata, oy. No? Ayaw ba mamalikas, pinaingnan na yung anak, yapon. Ito, malikas, yapon ko to. May tanaw po yung pitik-pitikon po mo imong mata. Naunsa, tao na, oy. Karon di na tamang lakaw, mananaw dito mga musulod tag mga bar, mga mutanaw ta dito mga nagsaya na gububo. Gunit ra ng cellphone. Tuwa na dito ng nanayaw. Hello? Ako, morning. Suwaya nga confident kayo ka. Ako cellphone. Mabili naman dyan anak ko. Si mami, siya kabutang o password na, iyara tanan. Basahon na niya tanan. No? Munang, og na ay mga problema nga i-chat sa ako unya dili pwede nga ako na i-delete kay og mahibaw niya, mabukatan siya, mabikil pa siya. I-delete na ko. At least nakaibaw ko kay mo na ko nga na lang. Pero open na, wa kay tago-taguan niya. Inig-review niya, wala ka nila yung ipang tanaw. Nga pala kita. So, season na manulong sa gira. Kung dili season para sa pagpanulong sa gira, ayaw sulong, pildi ka. Pero kung ginan ka ni Lord, season eh, lakaw. Lakaw. Kaya di mo ka mo lakaw, pildi yapon ka. Si David, pwede siyang muniog, gira, batok sa munianon. Pero gira, batok sa yawa, batok sa sala, pildi si David rin tayo ma. Nga naman, ang time ni Lord, ang timing ni Lord, wala niyang i-aplika. Wrong timing. Ano mang sitwasyon na naakaroon, unsa man kakaroon kahimtanga diya, panguntanay mo kagalingon, timing ba na sa Diyos? Na si Lord, Lord, timing ba niya, mao ba niya? Kaya dili na timing, Lord, pindi ka diya. So, muli na itabo. Nakasa siya, nagbunga ang sala, nagbuhat sa sala, kaya itabon, nagbuhat ang masda kong sala, kaya kitabunan ang dua ka sala. Nagkuha pag yung daing masda kong sala, kaya tabunan ang tulo ka sala, upat na ka sala, o ang last na sala, nga mo, mas lapad o mas dako. Oh no! Napatali ha? Doon ay usa ka prophet sa Biblia mga igsoon, yung pangalan si Eliseo. Nakini si Eliseo mga igsoon, gi-honor sa Ginoo yang pagkinabuhi tungod kay nisugot siya sa tawag sa Ginoo siyang kinabuhi. So, butangan siya kaalam ni Lord. Ingnan siya, Eliseo, mo na isulti niya. So, kini si Eliseo, ani nga tayma, ang Assyria o ang Israel, wala sila ay maayong panagtinagdanay. Kanunay silang magbangi, maggira-gira. Ani nga time, ang commander, ang general sa kasundaluhan, sa Assyria, nagsakit yung pangalan si Naaman. Diyan nga lang? Lumina ang gala, get one for. So, si Naaman ang iyang ngalan, unya, naa siya'y sakit na sanla, na siya apan. Dato kay siya, powerful kay siya, pero na siya apan, yung sakit sanla. Aning panahon na, wala pa tambal sa sanla. Bisan bioderm, mga ointment, wala. Kung naka ni sanla, maglain ka, magkugkub ka, sige ka, matay ka. So, na siya'y pagpanulong sa Assyria, nato sa Israel, nakadakop sila og mga tao dito, og nakakuha sila og dalaga nga karon dinakpan sa gira, gihimo yang ulipon. Og kini maong daga nasayod nga dito sa Israel, dunay tao dito alagad sa Dios, ginganlan og Eliseo, nga ang isulti ni Eliseo matuman. So ningon siya, maayo ang tao ang ako nga galon nga sinaaman. Makadong dito sa Israel o makahimamat sa alagad sa Diyos. Aron matambalan siya sa iyang balatian. So, lato na pagkasulti, tara, so yan. So, nangato sila mga igsoon. Pagkabot dito, ayo,
Gayaw-yaw sinama, abi ba na akong katubangon ko siya? Dito sa Israel, tinaod ko, di kay ko katubangon. Di kay ko taglon. Wakay ko kita siyang nawang. Ignore ako lakaw itong sausaw ng tunaan ng kabaw. Wala ba yung mga nindot ng mga sapa dito sa Assyria? Anhanon ko diya. So, nitalikod siya, gayaw-yaw kabagot-bot. Isa diri magwalay talikod kabagot-bot. Ako na pag-iga. Disgutan na pag-ko pagwalay. Ay, nako. So, nagtalikod siya kabagot-bot siya. And after that, ang iyang sulugoon, ningon dito nga, sulayi ba? Na magulaman ta dire. Wa ba kumo sa pagsuway. Suway na ako. Ayun na nagtanaw ng hugaw, piyong na lang. Sige. Wala ka rin, balikan, pulbusan, missile. Nagkakan ako na sila mga nuclear dire. So, ato niya. 1, saw-sawan kay kapito may gingon. 2, wag yun nakuha 3, wag yun, 4, 6. Wag yun. Pero kay pito nga, nahala. Pag ikapito nga ito na hinlo, ayaw yung panit. Instant na naayo siya, bisa na yung panit na himong daw panit sa bata. Kung gusto kang nindot kang tanawa, i-obey unsay gisultis pulong Ginoo. Kay wala tayo mga sanla ron, pero kining atong garbo mas lala pa ni sa sanla. O gusto kang maayo sa imong garbo, nahala, i-apply unsay gisulti sa pulong sa Dios. Sa mga sinaman, gi-apply niya o sa gisulti sa pulong sa Dios, pinahagi kang Eliseo. Naputi siya, ni gwapo gayo orang angel. Sa gwapo kita angel. Ang lipay kay siya mga igsuon, ni balik dayon siya dito ni Eliseo. O di ko sa Eliseo, sa ilo ako. Nasayo pang akong panghuna-huna. Tinuod yun di ay ang imong Diyos. Ang Diyos ka nagbuhat sa langit at siya. Tinuod yun di ay. Karon dawata ang akong pahinumon, agig pagpasalamat. Ni ay 3,000 ka plata, ni ay mga mahalon kayong bisti, ni ay mga bulawan dawata ni. But unsay gisulti ni Eliseo mga igsoon? Ingon siya, ingon na. Ayaw ko bayri-bayri. Kaya usahay mga igsoon kaning kwarta, makadaot ni utok sa alagad sa Ginoo. Makausap ni paminsada. No, kabalo mo mga igsoon, ako sige ko pray sa Ginoo nga Lord. Medyo ko mabitik og mga anak. So, ang akong ibuhat para hindi ko mabitik. Nag-savings ko. Sa kagamay-gamay, isang baon ko, nag-savings ako. So, tagaan ko ni Mami og 100. Ako nang ilisan og tag 20. Tinuod man na, kinas Mami, pangutan na, buhi ko man. Ilisan ako ng tag 20. Unya, magpagas ko og 30. So, 40 ako ihatag. Naay sukli nga G's, tama? Ako ilunod sa alkansiya. Sunod na po na ako. Magkasta po ko 30. Yun ay sukli. Sige yun ang naisukli. Basta na ako'y paliton. Magpagas ko na isukli. Ako ito ilunod. Nga naman, naguna-una ko. Lord, iniguli na ako. Kaya sa una mo ulit kong Nikos, manghuwang pa kong misyonary. Ipriti. Pagbalik nila kabalik. Oy, why not coming, ha? Not Pastor mine, ha? Karniro dito. Naunsa na sila. Magbalantay, wala. And then, layon, so many ha. Di, wala ko yung pililiti. Padali ko, dugangan na po na kong utang. So ako naka-idea ko, sukan ka nag-uban ni Mami. Kada na ko'y paliton, kaya tagaan ko niya balon ka ng trabaho ko, ang tudlo ko dito. O, panggasolina nini mo. So, kada pagas na ko, ako dyan ang tuyuon nga magpagas ko, tag 30 ra dyan na. Kung 50 ang kwarta, 40 ko'y pagas. Kung may bilin, ako isod. Kaya nikulin ako, na ko'y pasalubong sa kong papa, na ko'y pasalubong sa akong mga igsuon, mga shorts, o kung sabay akong ganahang paliton. Sa ingon po niya na, hinlo ko. Uy, ako-feeling mo na. Hala, si pastor na malit, o kuhaan ka to siguro ng para sa preschool. Makasaan ako. So, naatay ka, malingong paanggi yung sao na to. Yung ka na, magsigirat, panglakwat sa, di na katigong. Bisag na ko, pagkakaiful do, fuldian ko na ko. Karoon limay na, kinatawan na,
tungod sa panahon dahil wala na problema. Nga, ang imong mga barkada dahil Giselle, example lang ha? Masa tinuod yan? Hala, nag-outing na sila dito, enjoy kay sila, gipost sa Facebook, nag-jealous na ka. Sila radyo, di sila naman ay kwarta. Nga, paumanon ka ni, gastukan po kanila, ay nga lang ito. Naman si Yang yung nga to, Yang? Amin Yang? Ito yung alas ginaon, hindi papalaago niya akong mga bagong tubo kay mga halinon, kay mga dagway. Ayaw sumusigig lang, kay makita ang dito. Ana? Sige, malitsun ta itong inanana na ito. Mabantay mo itong i-post sa Facebook na nakay sila itong tuya-tuya ba? Nang mga bangka-bangka. Nya, ibuto, nasunog ang makina. So, gaingana sila dito sa taas, ang kalayo na sila ng bangka. Malitsun. Kamu ba? Huwag na itapok nga, dili, para sa Ginoo, di ko ganahan mo doon. Nga naman, napalay mang labay na bomba, na mang labay o granada, naapil ka. Tapok dili para sa Ginoo, di ko ganahan eh. Lingaw ra ka, para makatawa ka abot dunggan. Ang tao na. Gamiton man nato ang atong, kita naman nakaalam sa Ginoo. Pero dili ko na sayo pa, basta may salat na pastor. May peno na ko pastor, masunog dito sa kalayo, mabuto. Ito pa rin ang ingana dito, mabuto, makina. So, balik ta dito ni Eliseo mga igsoon. Nilakaw na, okay sir, salamat kayo Lord, naayo dyo ko, tinuod dyo ka. Pasaylo ako Lord. Eliseo, pasaylo ako sa Diyos, inigbalik na ako sa Assyria, kuyugan na ako ang hari nga mosimba nga ito siyang Diyos. Kaya siyempre, alagad mo ko sa hari, sundalo mo ko. Ingon dahil Eliseo, absuelto na ka. Kaya niyo mong pagtuo sa Ginoo. Kaya pagtuo, pagsunod ba ko sa isulti sa Ginoo, mo na pagtuo. Ang imong pagtuo sa Ginoo, mo may nakapamatarong ni mong nakahilot ni mong absuelto na ka. Bisan pag kuyog ka dito, basta kay ihilot na ka. Okay? Inga na, ang tubag. Nilakaw na sila. Ang ilang dala nga kwarta ang mga mahalon nga bisig, idala na nila balik. Ang sulugoon ni Eliseo na ang pangalan si Gehazi ni pinahilom dayon siya og ipsot nakatulog ng pastor. Kawat sa yawi sa motor likod puntahan. Akong gamit nga illustration sa itong panahonan karon na, pero kanay ato pa yung motor, okay? Gisunod dayon niya si Gehazi. Unya pag-abot dito mga igsuon ni ingon dayon siya. Sir. Gibalibaran man jud ka ni itong akong agalong. Nga dili ipadawat, pero kalit mong yung may niabot niya mga bisita. Nawa man siya ipabistig, wa po siya ipalit pagkauwang. Yung anahagi, kaparaphrase ako, kapasabot ako na nang ipalapad, karong ditso na ta. Ako na lang, ingon si Sir Eliseo, nga iyan na lang kunong dawaton to. So gidawat niya ang tanang kwarta, gidawat po niya ang mahalong bistig, niya iyang gitaguan o nibalik siyang Eliseo. Wow! Hala ka nice. Ka-bright niya no? Kamaayon niyang manghuna-huna. Oportunista kaayo. Paminaw ha? Ingon diha sa 2 Kings chapter 5 verse 25 to 27. 2 Kings chapter 5 verses 25 to 27. Gehazi came and stood by his master. Abot siya o nagbarog at ubangan ni Eliseo. Where did you go, Gehazi? Di pa ko tanong, di mo kagikan. Asan kagikan do? Ayaw, prayer na ito. Pardon me, pastor. Si Elisha nang matanan niya. Your servant didn't go anywhere. Basta na ay sala, mamakak yun na. Masakpan, nagkadi ka mamakak. Ngayon, rin ko po sa ilo dilo. Kesa naman ngayon, wala ka mamakak. Ngayon, rin ko po sa ilo. Makak siya. Tanawa, he replied. Your servant didn't go anywhere. Huwag ko lakaw, di mo ko. Verse 26, tanawa na ko. But Elisha questioned him. Di pa ko tama sa Elisha. Wasn't my spirit there when the man got down from his chariot to meet you? Natuo ka? Nga wala ni uban ni mo ang akong espiritu sa diyang ninaog tong naaman
sa iyang gisakyan nga chariot aron tagaan ka. Naulaw na siya gamay, okay? Gamay pa. So, is it a time to accept money? O, pamati ako sa isulti. Panahon ba ni mo nawatag kwarta or sanina? Olive? Or cards? Or vineyards? Sheep? Oxen? Male and female slaves? Panahon ba ni mo nawataan na? O, ikaw pa na, pamadalas mo pagalingon. Pagkakataon na. Kaya kung panahon pa itong ginawat ng dato ni Elijah, pero kay tili man panahon, sabtao kayo. Ikaw kay mas bright pa kasi mong parents, mas bright pa kasi mong leader. Totoo ka, kung di ka mo sunod, okay ka? Dili, magka-problema ka. Ang wapo ni mo kisunod, napugatan po. So, ang problema, sige hasit, ng problema po sila siyo. Because you know what? Paminaw, inigkamatay ni Eliseo. Ang tanong puwersa nga naan ni Eliseo, at mapunta ni Gehasi, labaw pa ni sa bulawan, sa kwartas, sa sinina, sa olive orchards, sa labaw pa sa yuta, labaw pa sa mga karnino, labaw pa sa mga hayop, labaw pa sa lalaki o babaeng sulugoon, ang maangkon niya gikan kang Eliseo. Like si Eliseo nakaangkon gikan ni Elias o dupling kahon, pag-abot na unta ni Gehasi, triple na ni. Pero kay si Gehasi, wrong timing. Gatuo kag ang gipangwali sa pulpit, kasuko ra ni pastor. Gatuo kag ang gisulti sa pulpit, kay nakabantay mas pastor, may ngani ko munang imatay ang giwali. I tell you, ang akong wali karon naa sa 1 Corinthians. But need na akong patulugon ang bata. Nagsugod og praise and worship, gakanta ko gayon ana. Nihanto na katok ang bata, gibutang nako. And then late na kaayo ning a message. Ang Holy Spirit na mismo ni hatag mao ni iwali. Mao ni isulti. You see? Sometimes mo jud inig mangayo kag mensahe Ginoo pinahilak nga magluhod gyud ka kay human nimo wali pag di na mao mensahe imong nawali, human nimo wali bugat yung kasing-kasing guilty ka di ka happy na kas kwarto na natulog na tanan ngayo na bukat mo sa ilos Ginoo Lord di mao to ako nawali ba? Tanaw ko sinita ko. Naay tanan, naay panahon si Lord. Oh, ato pa tayo na. Ingon niya sa verse 27. Therefore, Naaman's skin disease will cling to you and your descendants forever. Kining imong pagka-disobedience Gehasi, muna hinungdan nga ang sanla ni Naaman mo takod nimo ug sa imong mga kalawatan silang tanan mga sanlahon. Munang sa kapanahonan sa mga Israel, duna gyoy mga tawong sanlahon kay mga kaliwatan ni Gehasi. So Gehasi went out from his presence, diseased, white as snow. Naputi isang ayo ang sanla ni Naaman balhin. Nga naman, dili panahon. Gusto ka malipay, pero di pa panahon, magka-problema, hinon ka. And sometimes, makuan pa dyan nato ba? Nga, mga suko tas atong ginikanan, mga pungotas atong ginikanan. Ang ngayon ang tatang malipay, ug sabton tug ayo, bitanon, di pagit panahon. Masuko hinuon. Matambagan ni pastor, masultian ni pastor, masuko. Lami nang ibabalhig laing simbahan. Lami nang lain akong pastor magwali. So lain. Istingan nimo makaingon jud kag ay. Sayang. Sayang bitaw. Kay dili basta-basta ang mga pulong atong nadungog mga igsoon. Wani ingog gibasa lang kani wani na kani dunana na kani sa retreat ani. Dili uy. Hilakan nimo sa Ginoo ang mensahe nga ihatag. Because wala ka kabalo kung sa'y sala, kung sa'y problema sa katawan, wala ka kabalo. Di pwede ko sa katao mo yung walihan, kay dili siya rin nabadlong, wala nabadlong ang ubal. So mag-agad ka kung sa'y ihatag sa balang espiritu, kay sa usak ka pa nagtigom, ang balang espiritu may nasayot, kung sa'y gikinahanglan sa usak-usak.
Mo bitaw nga naa nga topic pero inigwali na nimo bisag asa na kapadong. Balik na po ka sa topic, padung na po ka bisag asa because ang Holy Spirit mo lead nimo sa word nga gikinahanglan. Sad to say, mas ganahan patang mudawat sa mga butang ni Naaman kaysa sa mga butang ni Eliseo. Mas lamit paminawon ang mga tabi sa gawas kaysa sa wali ni pastor sila kasoko. Hopefully mahigmata ta because dili gid basta-basta mga igsuon. Sige hasi nila kao sila na ang sakit ni Naaman alam na ba? Nga naman kasing-kasing nahakog sa mga butang na kalibutan. Suntian ka na ko hatagan biya ka ni Lord anak. Mutan-aw ka sa akong notebook, kinadaghanan itong lista. Ang pilpak, sa karis, saan mo na isang kasbayso? Nahuman na, pasal? Secret? Gilista, dapat waka ka ba lang? May bawa niya ko. Lakaw siya. Lista, mag-pray ko na. Ako susuginan. Usa sa mga gipray na ako, Lord, pinadetalyado pag yun. Ay, naminaw nga, billionaire, ano ba? Di pa na kong domin ako, prangkahan ka na ako, nga nag-ampo lagi ko sa Ginoo. Ampo ko sa Ginoo, Lord! L300 nga brand niyo. Para sa akong katawhan, Ginoo. Mo join og youth camp ang akong young people, hakuton ako kalima. Sa ikaduhang hakot, baryang sa kanan, no? Dili brand new. Nalit na ang uban nun. Tagain, Lord. Sa madugay, sa madali. Kapubutos Ginoo, sa gitagda niya panahon, yan ang ihatag. Pero di ihatag, praise God! Unsay katungod, makiglanis tas Ginoo. Naunsa mo kanila ko? Iglanis Ginoo. Ato tas Ecclesiastes chapter 3. Apit na kumuhuman. Buntara, tumulan naman, garbo niya. Apil lang, tulon kay kag-klima ka na nibubo ni mo niya aircon, di ka kalon. Di ka kay ka tunlan na nimo, hanap kang garbo. Sige, tunlan na lang ng garbo. Ecclesiastes chapter 3. Lama, human na kita. Ecclesiastes chapter 3, verse 1 to verse 1 to 9. Abot sa 10. Ecclesiastes chapter 3, verses 1 to 10. Arekos Bisaya, magsugod basa ang English. Okay na mo? Okay na? Okay. There is an occasion for everything. Dunay panahon ang tanan. A time for every activity under the heaven. Tanang mga patigayon, mga lihokon, mga buluhaton, ibawas yuta na ay time, na ay panahon. Ganigi sayangan na ganyan ito ang pang panahon. Tama? Imbis ng tanong dito, ay, sige, ang cellphone. So, gisayangan na ganyan ang ubang panahon, di ba? Imbis na mental dito sa Pastor Jonah, kasi hindi nga na sa Facebook. So there is a time for everything, but we don't know how to use the time properly. Muna problema na to. There is a time, an occasion. Oh, no. There is an occasion for everything, a time for every activity under the sun. Verse 2, tanawa. A time to give birth and a time to die. Nay panahon nga matawo, ug nay panahon ikamatay. So di pwede na sa gitak ng panahon Ginoo nga diha ka matawo, natawo ka kuna. Di pwede. Unya, sa di pa ka mamatay, nakuna ka kamatay. Kabalo ka aning matawo, pero sa gitakda ng panahon ni Lord, lipay kayo. Pero kung natawo, niya di pa gitakda ng panahon ni Lord, saan lang hindi ko kumaunsa ako naman oy. So dili lipay, kani man time ni Lord. A time to die. Kanang di pa nimo time nga mamatay ka, namatay ka, di ka malipayon. Gusto ko ta mabuhi ka magminyo pong tapi. Pero kung gitakda ni Lord nga mamatay na ka, kabalo ka nga time na ni Lord. Oh, thank you, Lord. Pinagyod. Ang pingin mo nga nabi ni Lord. Lipay ka kay kabalo kang gitakda na ni Lord. In other words, pag pagkatao, dili problema basta kay time na ni Lord. Pag mamatay, dili problema basta kay time na ni Lord. Okay? A time to plant and a time to uproot. 9 times pagtanong ug 9 times sa pag-ibot. Hala, sige rin ibot, wala yung time og tanong. Global warming ang naitabo. Linog.
Earthquake! Hinog yung earthquake pa rin naman. Muna rason. Sige nagputol, walay tanong. So 9 times sa pagtanong. Kaya mga young people, paminaw mong ayaw ba? Sa eskwelahan, gi-educate ta. Sa balay, tudluan ta sa mga ginikanan. Dili sa church, mas lalo tang tudluan. Pero kung dili ni mo tarungon o apply ang gitudlo, siguradong magpuyo ka sa gianay nga kaugmaon. Magtarong nga ba? Kailangan may times pagtanong. Time ni, nga nagtanong kag panahon, nagtanong ka, pagtuon kag ayaw, nagtanong ka sa imong oras, nagbasa ka, naningkamot ka, nagtanong ka, di mag-harvest kag nindot sa maabot. Kaya kami mga ginikanan, karon pa namon na-realize, sa una ni lipay lang itong mga batanon pa mi, hala pamayabas, hala barkada-barkada, hala drugs, bisyo-bisyo, inom-inom, sugal-sugal. Pero karon na namin mga anak, hindi na mo silang paeskulahon, wala kaming asa mamiani mangita, because wala may nagtinarong kaniadto, so wala may nag-harvest og nindot, o kay wala may na-harvest ng nindot, wapon may mag-feed pakaon sa mong mga anak, mahatag sa mong mga anak. Munang mag-cookie, may grabe na namong paningkamot. Time na nga mag-harvest mo, may itanong na mo. Munang kamong mga young people, ginatudloan ta. Sad to say, mas bright pa ta kaysa sa nagtudlo. Mas makamao pa ta kaysa sa nagtudlo. Eh, magka-problema ta, dili karon kay kung nagproblema ka karon sa nagtudlo ni mo, saan karon sa pa ka ni mahilong. Mas magproblema niya ka, kung ano yung magtudlo ni mo, o niya na anak ka sa maong kahintang. Okay ba? So, verse 3, ingon siya, a time to kill and a time to heal. Panahon sa pagpatay, panahon sa pagtayo. Di pwedeng may luon, di pwedeng ma-delay, di pwedeng ma-advance, di pwedeng hanag yung natay ma. Then a time to tear down and a time to build. Then panahon sa pagguba, na may panahon sa pagtarong. Di ba panahon sa pagguba? Karon na, moingon dyan ko prangka dyan because ang ako mga young people dire, mga angayan, di basta-basta. Mas gwapo pa ni Pastor. Amin ba rin? Amin ko. So nga ako mga ladies, dire, tanawa ako na mga itsura, anak, ma'am, dire. Tanawa siya niya, ho? Tanawa na si Princess. Tanawa ng mga buyan, oh. Kanang mga hinlo o humawan. Mga halinon. So, di malikayang ilang mga kasing-kasing mga salaag-salaag. Sakit sana. Pero di pa panahon. Lasa kayo. Pag-inganan ni mo sa kuko ni mambiri. Pag-inganan yung kuko, di pagyat panahon. Bisa kita mga ginikanan, makabalot ang di pa panahon. Ano man? Di mamugas. Di pagkapanahon, magrelasyon ka. Di manila, di pagyat. Tingala na lang ka. Kaya mo kalitra pang hinilakay ang daple, manghinilakay atong likod, manghinilakay dito siya daple, manghinilakay ang daple. Abili mo naghilakay na tandog sa wali. Wali katagdanay. No? Matinga na laman ang ubar, ano man itong nanghilak, ano itong hidagag kuling, ano kauna mo ito, ano? Kadi pa panahon lagi. Nalaman ko yung time tanan, oh. A time to tear down and a time to build. Hindi pa na makabaymayas, Ginoo, tear it down. Kupasa na. Kaya naraw niya yung time na i-build na o mas nindot pa. Woo! Ito, bitong to, oh. So, a time to whip and a time to lock. So, nagay time na hilak ta. Kung tayo nga para hilak, i-enjoy mo si kagilak. Thank you, Lord. Sige, kampo, sige, gilas, Gino. Kaya na po yung tayo, makatawa ka. Kanang tayo, makinanahan ng harvest, ihatag si Lord mo. Kung natas problema ka sa itong mga pamilya, mga minahals, kinabuhay, parehot ang tanan, time to whip. And listen to this, dili lang sa time to whip, na po yung time to love. Manang nakaroon sa mga paghilak, relax.
Kaya nga naman, naapoy time, nagitakda sila ng mga tao ta. Katawa sabi, ano siya? Dumot ka, dumot. So, a time to mourn and a time to dance. Hello? Na ay a time to mourn and a time to dance. Nga no, og sa pagpapasalaga sa'yo. Pagsimba na, a time to mourn. Sayo sa kalipay. Usa naman tao na, oy. Nay, a time to dance and a time to mourn. Kung diya sa pagpakasala, time na mag-guol tang, pero kung time sa pagsimba, time na manibayo na magsimba. Pugson, pamatas praise and worship leader, sayaw! Sayaw! Ganaon pamatas praise and worship leader. Tanan ano oy? Verse 5 na tayo, mahumanda. A time to throw stones and a time to gather stones. May panahong magtigom ka na, may panahong buko ni mga kansiya. At mga wala yung kansiya, wala buko nun. Hello? Uy, excited na mag-ina. Sige ngayon si mami, pila na ka na, no, apit na ba kong birthday? Uy, usila ko si mong birthday! Sarami? Sila ko sa birthday. Sige ba ko huna-huna, paon na ako na yung panani, palit ang ustan pa. Palit na kami mo kahuna-huna, ang ustan pa, human regwali, balhinon ko dito, kuwaon ko dito, balhinon ko dito. Yung plano ko yung ulit, palitan ako ko sirip, palitan ako ko ng anak ko mga insor, kung pagkumangkod. Hey! Pinanakana, no? Hindi pa panahon, oy. Kapag naka-alkansya, mag-alkansya ka. Butangan na mo dito versikulo, thou shall not eat the fruit of the tree of knowledge of good. Basta kay thou shall not. Butangan na mo pizza dito, kanus ani mo na ablihan. Year 2030. Narapsog, nang pa na bulihan. So, na mo doon mo, hoy, nakakay kwarta? Wala. Kadi mo kayo mo. Na makakawala, wala ka na maka. Kadi man to mo. May muhara to sa kitakdang panahon. Commitment to ni mo sa Lord. Kaya pagkabot atong panahon na nakahimo na to para sa Lord. Higma ka ba ta? Ginagmay na na. Ginagmay na ba? Palimot-limutan na gan. Maginar ka na palimot-limutan. Limot ang ikahatag na limot agad. So na yung panahon sa pagtigom, na yung panahon sa pagpanglabay. Sige lang panglabay, wag yung tigom-tigom! Mga bata naman, sige mo enjoy yung kayo, kaya naman sweldo. Inig-retire ni mo na kahit tinigom, ilugan kasi mo mga apo. Pero inig-retire ni mo, wag kahit tinigom, magbalin-balin kang mga balay sa imong anak, padunggon pa kang istorya nila. Naminaw? Pero wag ko na nagpasabot na gamitan mo ko dahil magdayong versikulo. Ayaw ka magtigo bali ninyo taa kay kutkutun anayon kawason ayaw. Pag yung audit hindi maguna mo. Oy. Sabi na lang eh. So a time to embrace and a time to avoid embracing. Magsimba ta magsimba di mo si kakos. Mga totong likod magkakos. Nanay, suga na ron. Kabalo mo, inig-jam? Ay, mga parisiyo sa kawas. Mga Bible student. Nanay, mag-CR. Sila may mo, ilang flashlightan dito sa kawas. Ano lang flashlight? Hindi na pwede magkuyong ng lalaki o babae. Nay, time to embrace. Ano nang adlaw nga, humana mong paana ka ng nana mo sa edad, na minyo na mo, puro naman stable. Hala, pagkakos mo. Ay, magpagbulang. Init ang bulang. Hala, kasingon mo kayo. Hala. There's a time to embrace and to avoid embracing. So, naas, simbahan, hala, magsigig. Na-arrange na itong bangko nito. Birahan yun pa doon. Kailan na yun eh. Gunit-gunit sa kamot. Ilasa. Pero yung nun sa nato ba? Alis at verses. Iba ng verses. A time to search and a time to count as loss.
Na panahon mangita ta, na po'y panahon nga pakawalay bili na. Di ba karon? At time to search na makakita ito kaning cellphone, makapalit yung kaning cellphone. Mabuto mo na tayo ngayon mo na nilabay. Di ba? Hindi mo kakinahan because something new is better than old one. Iyawan na mga English nga nga no? Ninduta gan mga igsoon. Na ay time tanan. Then a time to keep and a time to throw away. Tinoon? Sentimental value. Nahinumdum ko mga igsoon. Kani atong mga high school pa, ang taon kinahilasan. Pag nailalaking muhatag og bulak, ibutang sa notebook. And then nalataan na kayo, ni puti ng laya na notebook ang bulak. Kaya sentimental value, love good kayo ka. Pag nag-away na mo, at time to throw away. Labay na, kaya may bagong bulak na apo. Tama? Kanang imong yampingan o kayo ron. O di na magitakda sa Ginoo. Yung man ilabay, naibot pa naman. Verse 7. Ano ito verse 7? A time to tear and a time to sow. Na yung panahon gisiyo ni mo na. Panahon na. So na yung mga panahon mag-conflict ka. Don't worry ka na yung time magka-ulit. So ba? Ano yung ba ito parang sapot? A time to be silent and a time to speak. Pagulihon. Buwalin. Pahilo mo, masih tapi. Ito lain na mga. Nay time nga mahilong ta, kay time nang maminaw. Labong wapay gawanay, kasi tapi. I mean, gahilong. Pag sumo na pala, hindi ko. Wala si Kuan. Na, always yun ako nang mabantaan, especially sa gawas. Yung people, paminaw sa mga ayo. Ari ng praise and worship leader. Magsugod na ta mga igsoon, ato na ta sa itong mga pag-ampo. Ngayon sa pasaylos Ginoo, before tam sulod pagdayeg. Gasigib tampi. Si istorya, si katawanay, si kuhitay. Ang uban ka-ampo na, ang uban galiraw-liraw ng mata, nangita o langgam. So 9 times paghilom, 9 times pagsulti. Okay? 9 times pagpamati, na po time sa pag... 9 times sa pag... Marta, na po time sa pag-Maria. Diba? Na time nga mong alagad ka, busy ka, na po time maminaw ka kayo. Pareha ka ron. Niya ka. So timing, good timing kayo ni. Nani-ari ka. Katong ka-probinsyano lang dito. Ambot lang asang kalaga na paingon na ito. Oh, alas verse 7. Verse 8. A time to love and a time to hate. Kani ato na higugma kayo tas pagpakasal. Pero karon time na nato, na-hate na to. A time for war and a time for peace. So, naade po yung time sa gera, na po yung time na kahilom. Munang time sa gera na, Lord, let your will be done. Hala, pag-ulan mo rin mga mission. Kaya mga botol po niya ang kalinaw ninyo. Di ba? Di kayo nagbubat mo na yun sa inyong balay, kaya away mo sa bulag na bulag! Bulag! Bulag din kinuna. Wala kasabot nga after sa time sa war na time sa peace. Ikaw, tala, anta, kanang, namang ko'y blessing. Gawas. Hindi, ano? Patay, hopis. Nanti, pag yung kaya, ice cream pa doon, kay bifan, more bifan. Kanya, ay, hago mo sa itong mga balay. Hago mo dito. Ang sa ta, kanang, mag-research sa ta. Oh, na tayo mo, please. Di na natin tayo, magsigil, gira. Ada-adlaw rin, wag! Siningkahay. Verse 9, tanawa, verse 9, happy na dito mo man. What does the worker gain for his struggles? Kung sa may imong naginan siya, sa dili patay, nga grabe ni mong hago. Akin na angkon? Kung sa may naangkon ni mo? Na grabe naman ni mong tumbling, hindi pa ka ni time. Relax lang. Sa Lord, may gatakda sa panahon. Tanawa, nagabot sa panahon ako. Naguna-una ko, Lord, na yung mga misyonary mo, ari. Hari na ko church patulugon tanan. Ang among mga humble dili ko. Mutat ayo tanan. Wala may mga banig, Lord. O, naami kwarto. Ari sa sala ang uban. Wa pa may kusina. Saan man eh? So, naay mga design nga, Lord. Ninduta untag na yung mga guest ditong tulugan sa mga misyonary ba, na yung mission gigag Mindanao, mission sa Buol, walay church mo dawat, kita mo dawat. Nay, kuan na yung mga ngalan. Ay, naa! Di na mo ato Buol. Kay nanay, duwaan niya.
Kinalaghanan og atong subayon tanan atong mga pangandoy o panguha sa Ginoo, paninguha sa Ginoo. Pero si Lord nag-set og mga time kanus ana mangitabo, mag-aabot. Do not pressure yourself. Nga imong kabuton yun na kay kapuyon ka, haguon ka, mag-give up ka, madry ka, mauga kas pagpangalagad. Masa may unaan ko, kanong na rin mong pagmarta-marta. Na? Bugasan na mo. Okay pa mo? Suko niyong gawali, pero love kayo ang word ni Lord. No? Bisan ako, nabusok ko ron. Verse 10. Ano ang verse 10? So I have seen the task. Ingon ang salmista, ako ni si bright kayo nga harit mga igsuon sa Solomon. So I have seen the task that God has given to people. Nakita na ko ang buluhaton nga gipahamtang sa Dios sa tawo. Unya, gitagaan po niya ang mga panahon na kanus-ana nila buhaton, di ba? I have seen the task that God has given to people. Keep them occupied. Aron ang tao, dili siya imong pawala ra. Butangan gyud siya trabahoon, butangan siya buluhaton, naa siya purpose, ang dili siya magpawala ra. But the problem is this. Ang tao, maghimo mag-ihang kagalingong tricks. Yang kagalingong paagi. So kapoy, hago, bukat. And then we have to blame others? No. Ayaw nakagbasol-basol sa uban. Panamin niya ragyod, ayo ang mensahe sa Ginoo. Okay? In verse 11, diara. Ayaw sa ating paggawas ang verse 11 na. Balik sa, kabalo ka. Pagka si Lord naghatag ni mong buluhaton, para anang time na kanyang imong gibuhat, sunod ana na napilang gihatag ni Lord, para po ana nga time imong gibuhat, nindot kayo. Nasa verse 11, ingon siya. He has made everything appropriate in its time. Sa lain na translation ingon siya nga, He made everything beautiful in its time. Pag perfect ang panahon ni Lord, unya diha na nimo gibuhat sa perfect ang panahon para ana. Beautiful ang outcome, happy ka, lipay ka, walay kabugat, walay struggle, wala. Bisan pagtang problema kung time na nagialaw ni Lord, wa kay problema ho. Bisan pagbalatian na kung time na nagialaw ni Lord, sige lang. Sugot sa proseso, nag-allow sa Ginoo kay na katuyuan siya. Because He made everything appropriate in its time. Pag dili appropriate, kana manggutang mayutang appropriate sa Bisaya, ana, haom, fit. Kaning buluhaton na haom sa panahon. Diba? Fit ka ay. Mo bitaw ning mga politiko ron, gapakitang hilas. Halos tanan. Pakitang hilas ni happy na eleksyon. Justify na lang itong pinakakatuigan yun, nawa, yun, unatan dayon kay agwali sa niaging atong Domingo, unsa to? Bawaan ka o kinsa ka, pidagis mo buhay. So He has made everything appropriate in its time. Nindot na siya, basta mahitabo na sa gitakdang panahon sa Ginoo. Amen, ara? Si ara ba ka? Atin po kumata. Ara na Ara? Ara na? Okay. Ara kita Amen? He has also put eternity in their hearts. Ang kasing-kasing daw na walay katapusang magapangandong. Na eternity, walay katapusang pinatinguha. Napa mo? Good night sa mga natulong na. So, but man cannot discover the work of God has done from the beginning to the end. Ang tao daw, di ko niya masabda, di ko niya makapot, di ko niya matugkad ang mga ang giunsa pag-organize sa Ginoo. Nganong dili niya matugkad ang tubag mao ni kay Marta ra siya og di manahon, di maminaw. Dili maminaw. Magaguol na kaayo ni si pastor magwali. Mabot ng time. Lahi na po nang magwali sa tubagan. Ay naman na, kay na may time ang tanan. Ay, naku. Pag dili yun na time ni Lord, struggle yun kayo. Ano pa lang? Karoon, nasayra na ito mga igsuon na kung may tungod sa timing sa Ginoo na bulag ta. Kay timing naman na ito, Domingo. Di ba? Mag-Christian tag Domingo. Timing kayo na! Hallelujah! Itong kanta. Abot nas balay, Lunes, tuwa. Suga, mantahay mo.
Sa di masabtal, mga ininsip na ng ubang kanta, hala kanta dyan. Ang sinibit sinig, sibuyasi, sabawi pa ng puti o ka. Hala, saan may pangatahon? Pag-ilit time sa Ginoo, mag-struggle yun ka. Iman yun yung ayaw mo yun sila. So karon ang problema pag yun mas nilala. Nga naman, sa gitakdang panahon ni Lord, wala ka na namin. Ikaduha, wala pag yun ni mo tarunga gamit ang imong panahon. Kamu mga batan ang gaturo, mga gatarong mo gamit sa imong panahon, nauna ra na ninyo. Because diha nigikan. Ako gani, maka-English ko mo yun. I wish I studied hard when I was young. Sana nag-study, nagtuon ko. Pero kay lami man tong fortune. At lami man tong hope, lami man tong vision, lami man tong tagay-tagay. Nasulay na ko. Yung nga ng advertisement sa hope, no? Share and enjoy the great hope freshness. Lami kayo niya ang naarbag yung TV, ang nanigarilyo, mga macho niya, mga gwapo kayo, di ba? Skateboard sa dagat? Skateboard ka naman sa dagat. Katong mga champion na sigarilyo sa una mo na yung mga advertisement. Wag yun nila i-advertise itong nag-ingana ng mga naw. Mga puhing kalag. Kapunsang tao rin ano eh. Muna ang kanta, nasulay ng ko. So wala talungan gamit ang panahon. Ayo. Dili ko mingon mo inigbangon mag-Bible reading din ka. Ikaw mo mag-set of time sa Ginoo. Pag-set kag time kanos ka komportable. Pag-set of time yun. Pag-set yun of time ka dili gyud pwede wala kay time sa Ginoo na magani kay time magbilar na imong uyab. Naadyo kay time na iset na kanitay time mo tan-aw og mga salida. Na kanitay time kinataasan mo naadyo kay time nga mo lingkod sa tilang sa Ginoo paminos ang pulong dapat naadyo kay time. Karon wala na ta sa timing sa Ginoo. Ang problema, di pagyuta ka maong mo gamit sa atong panahon. Munang niingon ang Ephesians chapter 5:15 to 17 ug magtapos na ta. Praise God, amen? First, Ephesians chapter 5:15 to 17. Dito na nato sa 20 day total magtapos naman ta, no? Amen? Ephesians chapter 5 verses 15 to 20. Ingon diha. Give thanks. Oy, dili tumakaw. So, pay careful attention. Pagbantay yun. Una-unaan yun ning ayo. Ingon diha sa Bisaya nga busa pagmagkon kamo. How you walk not as unwise people but as wise. Nga ang inyong pagkinabuhi sa mga maalamon o dili sa mga pagpakabuang. Ano bitaw pagaling mo rato yung una-una? Pagpakabuang mo na. Tinuod bitaw. Sunod. Ingon siya sa verse 16. Make the most of your time because the days are evil. O sa Bisaya pa niyo, tarunga paggamit ang inyong panahon. Kay kining mga sitwasyon na, kaning mga panahon ng mga adlaw, dautan na ni. Mukalitrang apil ang abot ang balandian, mukalitrang abot ng mga linog, mukalitrang bagyo, mukalitrang brownout, mukalitrang way tubig, tarunga gamit yung panahon. Dili lang ang panahon, mga resources na to. Kada ato na kung mangga, mutanan yung kung nakay container. Nakay container. Sige, palit o bro, wala palit-palit container. Di pang bagyo, huwag kasublan tak tubig. Sige ko pa, muna may container na ang uban, na-dispatsaran na ako na sa mga balay. No? Na-dispatsaran na ako na kahit anong pagkuhan mawalay tubig. Tarunga paggamit. Tarunga paggamit ang inyong panahon. Kausa mo tarong panahon na, di na ni panahon na mag-ambot lang. Basta yun, tarunga gigamit. Nga naman, kay kaning mga adlaw, dautan na. Wala kay kasiguruhan. Muingon ka, Lord, Elisha mong gobernador, ang mahal mong isda. Bisa pagpila ka gobernador, o di ko naman ako ang isda. Sabihin lang ba yung gobernador mo?
Lord, ilis akong presidente, baratong gasolina. Nailis akong presidente, mahal lagi akong gasolina. Days are evil. Mas dako ang atong demand nga gastuhanan kaysa sa kwartang nagsulod nato. Di pagyuta ka maong mo gamit. Kabalo mo kisa ng mga tao di ka maong magamit ang kwarta? Kanang bisag-bisag og ayo mangutang magpista. Dayo mag-abang og bidyokihan. Kay pista rumalipay. May mga tao di ka maong magamit sa panahon sa kwarta. Verse 17, ingon sila. So don't be foolish, ayaw nyo pagpakawalay alam. But understand what the Lord's will is. Dapat masabtan nimo ang timing ni Lord, ang kabubuton ni Lord anang panahon. Usa ko ni Lord kabubuton pa nimo magbinyo ko? Usa ko ni Lord kabubuton pa nimo Lord na mag-anak daghan? Usa ko ni Lord kabubuton pa nimo ni? Lord, usa ko ni Lord kabubuton pa nimo maghuwat pa ko? Oh? Usa ko ni Lord ingana bitaw. Ay, pero Grace. Understand the Lord's will. Sabtag yun. Bawaan mo ito ng kabubuton sa Ginoo. Kumano ka na kung kabubuton na sa Ginoo, kinandi. So in verse 19 or 18, ingon siya, and don't get drunk. Ay nagsingit, hubog-hubog. O, maplahubog. And don't get drunk with wine. Ay nagpapulos, bino. Ay nagpahubog-hubog ya. Which leads to reckless action. Nga maoy, hinungdang makadisgrasya ka, madasmag ka, makaguba kag balay, makaguba kag relasyon, danghan na kang manulti. Noon man yan yung bino. But be filled with the Holy Spirit. Apan pagpapulog ka mo sa balaang Espiritu. Di ko matuo nga kanang taong punong balaang Espiritu may basa-basag Bible. Di yun na mapuno. You know what? Pag ang Holy Spirit mulihok sa imo nga ini, lamig kayo promise. Tinuod jud di ay ang giingon ni David sa Psalms 119 verse 103 nga ang pulong sa Dios mas tampis pa kaysa sa dugos. Basta sinugdanan wa kay gana wala pero kung maanad na kinalamian nga kanang masaputon kag mabilin imong Bible. Karon saputon kag mabilin imong cellphone. Na? Saputon kag dugay mo reply. Pero kanang mag-uul ka nga, akong Bible na bilin pa ba? Chapter 13, rabang ako, makahuman ang tapos 7 chapters. Diba? Kana, Spirit, puno ba? Sa mga niluta yun ang mga ison. And in verse 19, tanawan yan sa siya. Speaking to one another in psalms. Napatay na ibaran sa salmo? May pangyawa, nakabalong sa salmo. Ingon ang yawa dito ni Jesus, amba ka ng ingon ang salmo 91. Salod ka sa anghel. May pangyawa, nakabalong asa ang salmo. Speaking with psalms, nga hymns. Mga hinduta itong awit bita, na-bless kayo ko itong awit itong awit bitaw karoon. Ano? O nga, spiritual songs. Spiritual songs wag na as church, na as balay, wala na relasyon sa Ginoo. Saan may kalahian na to sa mga dili magtotoo? Sila nanayag budot, sa ikaw, pagkasaya pag budot sa inyo. Kita pa dyan ang mga kigon ng ipangalangusan. Grabe na kayo kung manulti ng lapaw na. Pero sa pagkatinuod lang, personal, tika arong pang napagbadlaw niya. Na? Grabe kayo. Ngayon pag yun singing and making music to the Lord in your house. Making music to the Lord. Pakumpakaw, ragane ka sa inyong bongbong. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Bahala kung sila isulti. Kay making songs to the Lord. Hymns, songs, music to the Lord. Music to the Lord. Hindi pangantas yung balay. Music to the Lord, Sean? Kabalo mo mga igsoon ay mga songs na wordly siya, mga love songs. Unya, kung ako usa makahinumdum ko na nga songs mo yung kulod, kantahon ako ni para nimo. Pero these songs, Lord, na-lead mangguni siya into kanang pagbati nga tawhanon nga na-inspired arong nasulat ni nga kanta. Mangita na kung laing kanta, Lord. No? And kabalo ka,
Pag inspired kaayo ka sa mga butang, ang mga awit sa kalibutan, pag naanak ka sa church, mag-awit ka mga Christian song, bisan ang lyrics, wak ka kasabot. Bisaya ang lyrics. Pero wak ka kasabot, wak ka naka-feel. Pag ingon na dito, by your stripe, we are healed. Gakanta ka wak kasabot. Nga pinaagi sa iyang labot na nga ayuta sa itong balatian. Wak ka kasabot, anak. Pero naas kalibutan, memorize ni mo kaayo, sabta ni mo kaayo. Bisan pag kung sa kapaspas ang kanta, masabta ni mo kaayo. Bisan kung sa kapaspas. I was, diha ko gikan. Grabe jud. Kanang mga pinaka, murag na lagi kaon-kaon ng dila. Bisan di mamao ang lyrics. Ako dyan ang kantahon kay gusto ko nga inig na ako sa school. Pag magkanta-kanta ko anak, silang tanan mo appreciate na ako kay ikaw na nakahimo anak. Di ba? Kantahon ako na. Kasi yung kanta-kanta mo ngayon anak. Pag abot sa way hinungdan nga gagugman ni Indro ni sunod ni unsa man to ni sikat man to murag na uso ba halos tanang balay ga sakit anang gugmang way hinungdan stupid love love na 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 stupid love yana no namoy na ako siyo kako pag-ibig mo ay tunay pero tanan nakil sa yung unang nakamemorize diha sa inyong school o sikat. Mura ko sa Sandro Di ba? And then napilain ka ng mga katudyung English na kan mura nila gipangaon. Kaya mga panahon karon wala na, di na uso ng mga kanta-kanta karon kaya ang panahon karon mga sisaya na mga naana ng mga di na ko kumaon sisaya. Kaya atong kanta ginagsasaran. Naa ba tayo mga songhets? Naning ana ni mo black and white na dito ang lyrics ng picture sa mga singer unya na chord. Nakaabot mo na? Wala na. Katong mga 90s diya. Grabe lamia kayo. Kahit sulyap ng narda. Pagitaron sa church din pero mubita kong narda. Murag lang gang mulupad. Siyempre, mulupad ka. Lamig kayo. Lamig kayo. Mga antag, mga love songs, kinagrabihan. Oy, pinahilak-hila. Pinahilak-hila. Ari sa Ginoo ang mga antag. O gapas, bulad, tab, 450 ang kilo. O ka na ulaw, ito bangas Ginoo. Unya, ang pangutana, kontento ra ka ng anak ka? Okay ra rin mo, nga, uga ka, ulit ka uga, simba uga, way tubo-tubo ra. Di ka inspired ba sa Bible wala na. Okay ka na? Okay ka? Kapoy ra bang magkinabuhing sagbot, mas nindot gitong palay kanay bunga mapaabot. Ang sagbot kalayo ra paaboton na. Kapoy magkinabuhing kandil. Sige ra katuok. Kay guyuron na. Ang karnero mo sunod ra gaan kaayo. Kapoy na. Manong karong nga kagabion, ayaw ka karong timing rong timing. Bahal ako, inganin na lang, dawato na lang yun na ako. Ay, i-accept na nako na, masuko na dito na ako, nagito ganahan ako. Tungon kay akong wali personal na kayo sa inyo. Pero sige na lang, di man po na ako nato yun. Kaya gitawag mo ko sa Ginoo aning akong buluhat ko. Mabisan pag may kong di ko ganahan, Lord, like Jeremiah, tamis kayo ang pulong yung nadawat, pag-abustihan, inid niyang isungka, kay pait kayo, sakit yan tiyan. Ako sa dami kayong pulong sa Ginoo ako nadawat, pero di na ako iwali. Guilty ko muna. Every time mag-Bible reading ko, gaman dahil na akong wali. Di man galing mawali na nga tayo, mabot rin ang season na ipasulti na ni Lord. Huwag tayo panahos pulong sa Ginoo. Magpabilin na tang wrong timing, hangtod nga mahurot ang panahon ninyo. Nigikan na ang barko, upay paglukat ni mong ticket. Napalaw na ang kalayo, upay pag-abot sa imong tubig. Nahurot na ang bugas, upay pagsisiga ng pagpangahoy ni mong lungag. Wa na kay buhok. Nahurot na ang imong ngipon, nahurot na tanan. Mupay time ni mong ipabiyo-biyo. Resort ka. Naay time ang tanan. Ako na yung pangandoy na dili lang ako because ako
susi sa kog ayos to galing. Bisan ang bata, kapoy kayo ko kay mo drive ko dito, huwat ko dito. Well, maghuwat, magbasa ko, ining abot rin, magputol-putol, magwilding-wilding, magtrabaho-trabaho. Pag inong kung gusto ng bata, kuha ko din ako. Nga naman, season nga akong i-enjoy. Sa'yo pag ganyan mo kung minuta, kung hindi mo tubo. Kung kaapoy kayo. Nga naman, season. Mabuti man tayo nga di siya pakukus. I-enjoy mo tanan. Bisag kung sa kadagaan, kakapoy, basta kay naa ka sa insaktong panahon, isabay ka sa insaktong panahon, okay kayo. Pero dili time nga lakwat sa, sige kag lakwat sa. Di time magasto, sige kag gasto. Di time matulog, sige kag katulog. Di time sa kaon, sige kag kaon. May problema na dako kag kaon, basta kay ikalaon. Ako lang daan. Ngayon ka. Mukhaon ko. Hindi ko ganahan magpasti. May problema na. Basta kay i-enjoy nimo ang season. I-enjoy nimo ang panahon. Time na trabaho, enjoy yung trabaho. Ipakita, makita nila nga Christian ka. Time na tanan, diha lang ka mong enjoy. Sigurado imong kasing-kasing na enjoy nimo imong kinabuhi. And you will compare to yourself. Ang imong gipuy-an, okay ra, ginagmay na kayong gasto-gasto ng pagtungkol balay. Unya di ka daghang kwarta pero nakay kwarta kamay pod. Unya basta na-enjoy ka kayo compare sa tawong gamhanan dato kayo pero di malipayon nga naman. Wala niya na-enjoy ang tanang season sa iyang kinabuhi. Season sa pagtubo, season sa pagpanahon, season sa pagpamunga, season sa pagpamulak, season sa pagpamupo. Enjoy na tanan. Pero magbalikwaot na ganin na ang problema dito. Hopefully, mabalong ni mo nga mensahe sa imong pag-uli. O mapangalandungan nimo nga pwedeng hurot na ang imong panahon ugma. And ang problema, bisan sa katapusan nga time nga gitakda ni Lord, wrong timing pagid ka. Ako din ako gusto na ay masaya. Nasugdan man ako na yung gitawag ko sa Ginoo. Gutom o busog, may puy-anan o wala. May mga tao magsuporta, mga tao musulti na ako sa likod. It doesn't matter. I-enjoy na ko ang time. Nagyatag sa Ginoo sa ko. Nasantang na panahon na kaalagad ko. Puro kabukad, puro pagpanginsulto, ang mga negatibong mga huna-huna, si Wiga, Astoria, back out ba? Nagbaho na ko, supportas ministry, lahit ako diya, tagaytay mo ba? Sige nga na ang tuot sa kaaway. Pero ikaw na na yung pik-pik sa imong likod, pinaagi siyang mga pulong, padayon ka, kaya nga nung nangay ganti. Kung hindi mo kong istoryahan sa likod, ikaw ko'y manubag sa Ginoo. Naman, ay time tanan. Ay time tanan mga tubang testimonyo. But, mga ko ang tangting pangandoy ako mga pag-ampok. Kini nga ministry. Sa panahon sa tanong, magtanong. Sa panahon sa pag-harvest, mag-harvest. Sa panahon ng gitakdas Ginoo, mga panahon na ang himuon. Hopefully, may isuon. Mas klaro na itong nasabtan ng ayaw nga naman pwedeng usakas nilabang sa tulay sa buhay ug naagsa nahurot na di ay ang imong panahon manang samtang naa pagyoy kay dayunan season and out of season kalipay o kapuy-an i-enjoy ang season nabuhi pa ka makapangalagad sa Ginoo because there is time for everything. Kaniha ang atong title ningon, wrong timing ka. Karon, inanasin ng tapad, naka-timing yun. Sige, sulti kaya gagawin kayo. Let's close our eyes. Let's bow our head in prayer. Daghan kayong salamat, Lord, sa mga mensahe na imong gibuk karong kadihon. Salamat ko sa nabisag kapila ka namang insultuhon. Sa daghang mga panahon na dili ni matinud-anon ka din. Pero nagmatinud-anon ka sa imong mga timing sa among mga kinabuhi din. Sa being faithful, you remain faithful.
mananggikan karon o Diyos ang pag-ampo. Ang kaming nagtudlo sa imong mga pulong, ug ang tanan nga naminaw. Among pandayon, ang among kaugmaon, ang among pagkakristuhan, ang among kaluwasan. Sa materyales na mao ang bulawan. Sa ilo aming tanan, sa dako kayong pribilehiyo, makaalaga dunta nimo. Sa mga panahon na sama kang Maria, mulingkod kami sa iyong tila. Pero amo kang gitalikdahan, wala binagtagad nimo Ginoo. Knowing nga, hindi kabot sa panahon, sayang dahil kayo itong mga panahon na nakapaminaw kami, makabasa pa kami. Lord, imo ni mga katawhan. Kung nasayod kami, na kaming tanan Ginoo, kanunay ra gyud wrong timing. Unsaon man namo pag ingaw nagsulod bisi mo kabubuton, nabisa ng among oras, dili man mao ang imong panahon. I pray, O God, sa among mga nabil Ginoo, ibalik nimo ang mga alawitong malipayon na gikan sa among mga kasing-kasing. Na nag-ila kanimo sa panahon na una ka namong ipaila-ila diri namo. Unang tandog ug unang gunit nimo sa among mga bugton ug nag-ingon ka anak tindog ug kuyog nako. Ang unang adlaw nga moawit kami sunod-sunod sa mga katawhan nga nakahibaw na sa maong awit. Gimingaw kayo ni ato. So Lord, unsa man ang among season karon, mahigmatan ta aming tanan. Because in Ecclesiastes 3 verse 9, ingon ka, grabe paghago, pero wag yun harvest. Because na ay time sa pagtanom. Kung na ay time sa pag-harvest, hindi pa time nyo. Bisa kung saan ang paningkamot, hindi pa time nyo. Hopefully masabtan din ang ayaw ng mensahe. And we don't blame any other. But ang kada usa namong magpanday sa among Kristohanong kinabuhi. Pinaagis mga materialis na imong ihatag ka namo nga mao ang imong mga pulong Ginoo. Sa tanan ng mga bikil, sa kasing-kasing, mga kabukat, kasakit, discouragement Ginoo. Sa mga panahon na daw lamig kayong i-give up. Salamat na awas ang imong grasya nagpainugdom ka namo. Na kung naa kami sa time sa pagmourn, sa pagkilang, there's a time na umaabot na kami malipay Ginoo. Salamat kayo, O Diyos. Nang among kinabuhi, dili puro luha, dili puro kangit-git, dili puro dakom. Dunay adlaw nga musubang. Makita na mo ang color sa palibot, makita na mo ang color. Kanindot sa among kinabuhi na ikaw nagahayag diri ka na. Wala mi mahimo Ginoo, wala ka. Pasaylo agit mi. Tabangi mi sukad karon. Ning ining dautan na kaayo nga mga adlaw. Tarungan na mo gamit ang among panahon na habilin na mag-alagod kanimo Ginoo. Wala na bisayang na namo. Hindi na namo idepende ni bisan kinsa ang among pagpangalagad, knowing that everything in this world will pass away. Bisan pag naas mga balatian kami Lord, among i-enjoy ang season na naapagihapon kami kinabuhi o kininhaw. And then kung imo ning kabubuton, di mo reklamo, let your will be done Ginoo. Pagkanindot amahan, kinabuhi, kinabuhi. Sulod sa imong kabubuton o sa itakda nimong mga panahon, makatakbaw kaayo ang pamalandungon Ginoo. Yung nakita nimo ang among kinabuhi na nabalot, naputos sa kagulihang, sa kaguol Ginoo, sa mga luha, sa mga problema. Tungod kay ang among pagkinabuhi mo
wala na insakto sa imong panahon o kabubuton Ginoo. From now on, tabangi kami o Diyos na makamao kami mulingkod o maminaw kami mo Ginoo. Pasayloan kami sa pagpasakit sa mga sikatao o Diyos. Banguna kami, pabaruga kami Ginoo. Himo ang buhi ikaw, Lord Jesus, ang Ginoo sa pagkabanhaw. Banhawa ang among gugmay mo. Banhawa ang among kalipay, ang among simba. Banhawa ang among kadasi, ang among dalang kalang diha sa imong tubangan. Lord, ang uban nag-enjoy og lakwatsa. Samtang ang uban nag-enjoy og pangitag kalag. Nasayod kami Ginoo nang makapalipay kaayo nga kabubuton og panahon sa among kinabuhi mo gitagda kanang makadalami og bisan usa ka kalag diya sa mga tubangan. But pasaylo kami because we spent all our time sa kalibutanong kalipay, kalibutanong mga butang. Saylo kami Ginoo. Guniti ang imong dughan, igsoon, ibutang imong tuon kamot sa imong dughan. Padayon sa pagbiyong sa imong mata. Kaning gabihuna, paggunit sa Ginoo, igsoon.